Grabe. Masa to? Nagya-iya man, oy. God is good all the time. Una sa tanan, atong pasalamatan ang Ginoo nya siya mo'y hinungdan nga nagkahiusa tang tanan karon. Atong pakpakan ang Ginoo. Matud pa niya sa Ebanghelyo, duha kung tulo magkatigom sa akong ngalan. Anaa ako sa inyong dili lang si Father Ruel Haboniti ang kauban nato karon. Dili lang si Father June ang kauban nato karon. Dili lang si Father Kenny ang kauban nato karon. Ang Diyos sa mga Diyos. Amen? Sa in English pa, if there are 2 or 3 gathered together in my name, there is picture taking. Mao ba na exact in English? Kauban nato ang Diyos karon. Dili lang ang Diyos ang kauban nato. Apil na pod ang mahal nato nga inahan. Si Mama kinsa? Si Mama Mary. Atong pakpakan si Mama Mary. Og pasalamat ni Father June, ni Father Kenny, og si Father Ruel, ito Paris Priest, nga gipadala sa Ginoo dinhi sa atong parokya ni San Lorenzo Ruiz. Ang una nga nakanonize nga Filipino martir. Martir jud siya. Amen? Ya karon ding adlaw ang kasaulugan sa fiesta. Fiesta derong adlaw. Nganong fiesta rong adlaw? Bunyag ron sa Ginoo. Anibersaryo sa iyang pagbunyag. Sumatan ako ninyo, kanus aman mo na bunyagan? Hoy. Basta Father, ting-uwan to. Ya, kung kadadlaw mag-uwan, hindi kadadlaw po yung bunyag. Kinsa may nahibaw din ni kanus sila na bunyagan. Kinagfiesta ba ang Ginoo? Meaning, nalipay ang Ginoo nga nabunyagan siya. Ya kamo, kita, kanus aman mo na bunyagan? Kinsa may nahibaw, kanus sila gibunyagan? Uway nahibaw? Na si Brad. Murag ang uban jud mahibaw. Ubay-ubay pong wa mahibaw. Murag 98% o 99%. Na pipila lang murag tulo ra bay, hands up. Duda jud ko wa mabunyagi ba. Magmas baptism nilang taron. Conditional baptism. Bitaw. Matud pa ni Saint John Paul II. Dahil nangutanan niya, Your Holiness, unsa man ang kinanidutan ni mo nga sinatian niya di mo malimtan. Isip, usa ka Kristiyano. Katubang naordinahan ka sa pagkapari. Mao to'y kinanindutan nimong kasinatian. Isip usa ka Kristiyano. Ningon ang Papa, dili. Kadtong na-appoint ka nga obispo. Mao siguro kadto ang kinanindutan nimong kasinatian. Isip usa ka Kristiyano. Ningon sa to Papa, dili. Katong nahimo kang kardinal, Your Holiness. Mao kadto siguro ang pinakanindot nimong kasinatian.
Nga di ni mo malimtan isip usa ka Kristiyano kay nahimo man kang prinsipe sa simbahan. Itubag ang Papa dili. Og ningon ang nag-interview niya, nahibaw na ko, Your Holiness, ang pinakanindot nimong kasinatian mao sa dihang nahimo kang Santo Papa. Ikaw na ang amahan sa tibuok kalibutan sa mga Katoliko. Mao kadto ang pinakanindot nimong kasinatian nga di nimo malimtan. Ningon ang Papa, labaw ng dili. Nan kun mauna, Your Holiness, unsa di ay ang pinakanindot nimong kasinatian nga dili nimo malimtan. Ningon ang Santo Papa, sa bata pa kong gamay, ikugos ko ni nanay, gidala ko ni tatay sa simbahan, bisag wa pa ko'y buot ni adto, kan maong adlawa nga ila kong gibunyagan, mao kadto ang dili nako makalimtan nga pinakanindot, kapiskay nakong kasinatian kay niadtong adlaw nahimo akong anak sa Dios. Amen. Una nga kamo wa jud mo kahibaw kanus amo nahimong anak sa Dios. Inyo nang assignment ha, bantay sunod balik nako. Di gapon mo mahibaw na sa inyong baptismal certificate. Ug mingon ang Papa kung i-celebrate na to, kaya nag-celebrate man taron sa fiesta sa bunyag sa to Ginoo. Kita usab mag-celebrate sa atong birthday. Sa bro? Ha? Sa bro? Ari gusto nga. Naman ko'y kudigugod. Huwag gamay ako anari. Aka na. Sige. Yan ako'y kudigo. Nako'y outline dari ba? No? So muna nga balikon ako kung i-celebrate nato ang atong birthday, ningon ang Papa, labaw na nga atong i-celebrate ang atong birthday. Isip anak sa Diyos. Amen? Yan, nabunyagan na lagi mo. Yan na imong tapad. Nabunyagan na ka? Pagutan na. Or nabuyagan. Pader, una nihubak niya akong kibot kay nabuyagan. Ang akong silingan, Pader, itom og dila. Kanang buyag kay curse mo na siya. Nakaroon, ang greatest protection nato unsa man o kinsa man ang makahatag nato nga absolute nga protection sa tibuok natong pamilya. Ug mo na atong hisgutan karon. Kinahan mo protection? Tinuod? Mahatag lang na sa only one Redeemer nato, Jesus Christ. Wadang sa Acts of the Apostle, kung basahon, ato ning basahon mga igsuon, katong katugon, katugra mo. Pero hangyo lang ko sa mga nangatug karon, ayaw intawon mo hagok. Katug lang mo inyo, ayaw lang mo paghagok. Kay makadisturbo mo sa inyong tapad, nga utro pong natug. Pero oy natug pod, no? Pero kung katugon lang jud mo, ayaw ra mo wow, katug ra mo. Kay kantahan ta mo. Libre, way bayad. Unsa po'y kanta nimo, Father? Pahulay nga dayon ni hatag niya.
og ang kahayag nga way pagkapalo moda kaniya. Mga santo sa Diyos, sugatan ninyo siya. Mga martir sa langit, hipusa ang iyang kalag. Abraham, mga patriarka sa langit, ayaw inton siya itugot nga mailog ni Satanas. Kay sleep is a temporary death. Unsa day ang sleeping? Sleep is a temporary death. And death is a permanent sleep. Malika ko no ba? Sleep is a temporary death. And death is a permanent sleep. Una nga, palihog, katong natog, ayaw rin ninyo baldaha. Nag-practice, nagkamatay. Amen? Pantera mo. Ayaw. Pasagdira na sila. Pero wa may natugsad. Unsay gisulti sa ato Ginoo diri sa tumasahon. Ang Acts of the Apostle, indot kay ni, makadasig ni. Kay si Kristo ra ang atong greatest protection. Wa nay lain pa. Kung basahon ang Acts of the Apostles, chapter 10, verse 38. Ningon dinhi ang balaang kasulatan, mga igsuon. Narita sa English translation. Andara. Sa Good News Bible. Acts of the Apostle chapter 10 verse 38. Balikan ninyo. Wala lagi mo maglista. Nag-record na mi pa der. Nag-video mi pa der. Ningon din how God anointed Jesus of Nazareth. Masa to? How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit. Grabe, no? Gidihugan si Kristo nga Nazareth nun sa Espiritu Santo. Diba nini ha? Ang kuyaw ani kung lahi ang nagdihog nimo. Kinahanglan ang nagdihog na to, ang Espiritu ang nag-anoint nimo, ang mauna nga inigbunyag ninyo gi-anointing ang inyong kining singanan kining inyong alimpo o gidihugan ko ikaw sa pagkapari, pagkapropeta o pagkahari ni Kristo. So, ang nagdihog nato, kanusaan nato madawat ang dihog sa Espiritu Santo. Kay gidihugan man si Kristo sa Espiritu Santo. Kanusa man? Di ba mo kanusa? Karong adlaw Uy. Kanusa na dihugan si Kristo? Karong adlaw, anointed by the power of the Holy Spirit. Unang mag-celebrate unta ta sa adlaw nga kita nabunyagan. Saan pag-celebrate yung wa mo kay baw? Meaning ana, wa ta malipay. Kay pila na mo katuig hapit ni mga matay ning uban, wa jud mag-celebrate.
dapat mag-celebrate ta because we are unwanted with the power of the Holy Ghost. Yan ikaw, Father. Si makiingog, kanus apo ka. Sige, pangutana na mo, kanus aming gibunyagan. Ikaw, kanus apo ka na bunyagan. September 9, 1984. Amen? Nya, usahay, magdugay-dugay mong pabunyag. Kay mag-agad mo sa inyong bakten. Kunyara na bunyagyan na itong anak. Kung mudako ng bakten. Tinoo dili. Mas importante pa ninyo ang hikay kaysa bunyag. Tinoo dili. Unya na lang nato bunyagan atong anak moabot ng amahan. Hoy, bisan pagwa anang amahan to as gawas, bunyagi ang bata. Ipadugay ba ninyo ang anointing of the Holy Spirit? Tubag. Maingon na lang tinuan, nganong bunyagan man ninyong bata, nga wa man isa. Mga saba ra ba jud? Nya kitang Katoliko, unsay tubag ninyo? Pitok-pitok rang mata. Bitaw no? Tanawa si Kristo, dako na gibunyagan. Onya, ang inyong gibunyagan, why bot? Tinoo dili. Kung sabi ito pag sa Katoliko, pitok-pitok na pong mata. Bitaw no? Mara dyan na inyong tubag. Bitaw no? Abogado, ang tubag, bitaw no? Maestra, ultrubot, bitaw no? Pagsunod o dalaw, nibitaw Diyos pagkakatoliko. Kaya ang tubag, nabitaw Diyos. Na born against na iglesia ni Manalo na saksi ni Jehovah na. Tinoo dili. Pagsunod adlaw, na Seventh Day Adventist na silingan na to diha. Tinoo dili. Kay ang mga Katoliko, inosente. Unsa ang Katoliko? Bright ang Katoliko. Sa kinaadmas kalibutan, mabitan daghang scientist sa simbang Katoliko. Nag-ibinto sa suga, nag-ibinto sa rilo. Puro na Katoliko. Tinoo dili. Kay bright ang Katoliko, pero inosente siya sa iyang pagtuo. Bisan unsa niya ka bright, dali siya mailad sa mga bakakon nga propeta sa atong panahon karon. Tinoo dili. Kinsa maroy sakon nga mga balay. Kinsa maroy sangyawan sa mga sakon-sakos mga balay, house to house. Tubag! Mga pitok-pitok. Sunod adlaw, bunyagan na dayon. Ang mga Katoliko nga bright unta, pero ino. Unsa ang Katoliko? Tinuod na dili. Yun lang mo para madali ita. Idubli lagi mo sa una kay di ingon ani kadaghana. Murag ini ra tapos gawas sa guban. Wala mga kaigsunan ko daghan na nadasig karon. 2 years ago, ang ato punto per punto 20,000 ang subscribers. Karon 169 subscribers atong punto per punto. Nya yang na reach is 30 million people. Grabe no? Wala nga, salamat sa Ginoo. Kaya kita kong Katoliko, kita dyan pinaka-wahi. Tinoo dili. Ang Iglesia ni Cristo, doon ay TV station. Tinoo dili. 24 hours na. Si Kibuloy, doon ay TV station, 24 hours na. Tinoo dili. Ang Iglesia ni Cristo doon na po'y radio station. 24 hours na. Mausad ang mga Sabadista.
Ang Sabrista, ubang mga Protestante, dunay TV station. Dunay radio station. Ang Katoliko, wa gani gasoline station. Ha? Ang Katoliko, sakto na imo, radyo baktas. Mga marites. Mag-uban pa dyan o magtapad ni Mirasol. Sigig sol-sol. O nang gubot kay parokya. Gubot kay kapilya. Gubot kaayong pamilya. O nang katawhan sa Diyos, kani adin ni karon, o ni time na magkahiusa kita. Tabangan nato ato parokya, ato padak-an ang atong evangelization. Kay wa tay budget sa evangelization. Sa decoration dagko kay budget. Tinoo dili. La decoration dinhi 10,000 sa buwak ra na. Tinoo dili. Inig fiesta laut 80,000. Nga ang buwak malaya. Ang buwak malaya mawala. Pero nganong wa man ta mo invest sa evangelization? Tinoo dili. Amingon man pare, iya bitaw ta. Maorang Ginooha na ubang pare mingon ana. Tinoo dili. Pero unsa man ang gisulti sa pangulo sa tanang pari, nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Ningon ang atong Ginoo, di nato pasagdan ang nangawala nga karnero. Kuhaon ko sila. Doon na pa ko'y mga karnero nga wa masakop dining turila. Kuhaon ko sila. Kung siya gusto sa leader na mong mga pare, si Kristo, doon na ko'y mga karnero nga wa masakop nining turila. Kuhaon ko sila. Aron mahisakop sa usa ka turil. Ubos sa usa ka magbalantay. Nga mao si San Pedro. Pedro, ati mana ang akong mga karnero. Amen? Mao nang kitang Katoliko, gitawag tag Roman Catholic in connection to Peter. Nga naman, anong gitawag tag Roman Catholic? Tua si Pedro hangtod karon gilubong sa St. Peter's Basilica. Sabtan ninyo anong gitawag mo Roman Catholic? In union with the faith of Peter. Nakaadto man ko sa Roma, pag-adto na ko, akong inan ang tourist guide. Tinuod ba nga ubos sa altar sa St. Peter's Basilica, ana tungod diha ang lubnganan ng mga bukog ni Pedro. Minsan nga dili lang ang lubnganan ni Pedro, Father. Tanang Santo Papa naa ilawom sa St. Peter's Basilica. Nga naman, ang Papa maoy sumusunod ni San Pedro. Amen? Ganong kinahanglan makonect man ta ni Pedro. Di ba mga tanang ano? Hoy. Di ba mga tanang ano? Kay si Pedro mo'y nakadawat og ikaw si Pedro, ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Bisan nga gaan sa impierno, dili makapukan ni ini. O gigahatag ko kanimo ang mga sa gihatag niya. Ang mga kusga. Unsay gihatag ni Kristo ngadto ni Pedro? Yahweh. Unsa nga Yahweh? Yahweh sa gingharian sa langit. Gingharian sa kalibutan. Kamao niyang simbahan. Ang imong itugot, grabe na Ang imong itugot Pedro dinhi sa yuta, sa isumpay. Kusga para makadungog di mga dili Katoliko. Unsay giingon ni Kristo? Si Kristo na di si Father Darwin ang nagsulti ni ana. Ang imong itugot dinhi Pedro sa yuta. Ngano man ning mga protestante si magsupak-supak sa Papa? Delikado. Mismo gani ang atong Ginoong Hesukristo dili musupak sa Santo Papa. Kinsa man ning mga tawhana nga siksupak-supak sa atong mahal nga Santo Papa nga gisaligan pag-ayo sa atong Ginoong Hesukristo. Kinsa man ako nga pari musupak sa Santo Papa nga mismo ang atong Ginoo ni saludar sa una natong Santo Papa nga way lain ang atong una nga si San Pedro.
Amen? Ang imong idili dinhi sa yuta. Unang kamo nga niya dinhi kayo, ayaw na magsupak-supak sa Santo Papa. Kaya ang nisupak sa Santo Papa, nisupak sa atong Ginoong Hesukristo. Ina na imong tapad, nisupak ka sa Santo Papa? Dili ang Santo Papa imong gisupak, si Kristo. Oh, ang Diyos sa mga Diyos. Amen? Nisalig mo sa Santo Papa? Para magduha-duha mo. Nisalig ba mo sa Santo Papa? Kana, Jod. Naadyo kinabuhi ang atong tubag. Ang uban, gikabuhi man. Nisalig ba mo sa atong Santo Papa? Nisalig ganing atong Ginoo nga way sa kita pa? Amen? O nang nga kung ang atong Ginoo ni salig sa una natong Santo Papa, kinsa man si Father Darwin, musupak-supak ni Papa Francisco. Unsa may akong otoridad sa pagsupak-supak sa Santo Papa. O nang aron dili ta mga saag, paminaw lang sa usa ka tingog, sa usa ka magbalantay, nga mao ang atong buhing magisterium, ang atong Santo Papa, aron dili ka malibog. Amen? Nya karon Father kay pabidisyon na naman ni mga tumboy ug mga bayot. Yo di man ko ganahan Father. Wa ka kasabot ug wa nimo basaha. Lahi ang blessing ug lahi ang kasal. Wa mingon ang Santo Papa pagkaslo na mga tumboy ug mga bayot. Ingon pud ang mga bayot, no, asa man dai mo prosesyon ani Father. Ang mga babae ari linya sa karo ni Maria. Ang mga lalaki ari prosesyon sa karo ni Jose. Nya kami Father. Ang mga bayan, come follow me. Unsa may pasabot ni anang pag-bless. Dili lang sa mga tumboy. Dili lang sa mga bayot. Di man sala ang pagkabayot. Di po sala ang pagkatumboy. Ang sala ang buhat nun sa usa ka bayot. Amen? Kung ang imong tapad bayot na, ayaw ikondenar. Kay dili sala ang pagkabayot. Ang sala ang buluhaton. Sa usa ka kay lisod man kayo magtsula mo duha puro laki. Nya mo sanay ta. Tubag. Yan, ang demonyo di man ganahan mo, sanay ta. Mao bitaw ning sig artificial birth control, gadahang yawa ana. Kay kontra nas kabubutos Ginoo ingon Ginoo, go to the word and kisay nagsulti ana. Inya ang yawa kay mo, pugong jod. Ano sa ni pampasok ninyo diha? Ayudi, pills, usap na uban ninyong ipang-inject mo nang daghang sakit ron mga cancer. Kaya ang lawas sa babay mo oy gi-eksperimentuhan. Pa mo mahibaw na. Taintaan nyo sa sakit na og mga cancer, breast cancer, tungod manas inyong gipang-inom. Ang kuan jud, ang natural, ang i-promote sa simbahan nga, why side effect? Unsa man? Natural birth control. Dahay mga liminister, Father, na mabdos magapon akong asawa, Father, oy, unsa man yung gigamit na natural birth control? Unsa man nga natural birth control? Calendar method, Father. Yung unsa man yung gibuhat di ay, gibanig na mo ang kalendar. Kaya ba mo, ang natural birth control, pinaka-effective. O wapoy side effect. Dihay, usa ka parokyano, mingon, Father, okay ra na, Father. O, take ko ani nga pills. Ano man? Diwa, jud. Ako maguntingon ning side, Father. Anong imo maguntingon? Parang why side effect. Pinaka the best kung gusto mo nga malayo sa sakit,
Kana paminaw mo simbahan. 2,000 years old ang simbahan. Ang gitugod sa simbahan, gitugot sa Ginoo, sa langit. Ang gidili mo ni batay jud basta gisudlo simbahan gani. Supak gani ang simbahan ana, paminaw sa simbahan. Nganong maminaw ta sa simbahan? 1 Timoteo Kapitulo 3 versikulo 15. Ang simbahan mao ang haligi og sukaranan sa unsa? Haligi og sukaranan sa kamatuoran. Atong pakpakan ang atong inahan nga simbahan. Grabe no? Kay mo man gisaligas Ginoo, mo na mangita jud tas tinuod nga simbahan. Kay marong diagnose ka sa doktor, delikado imong kinabuhi. Tinuod dili. Pareha tong akong silingan nga kapitan sa among baryo dito sa bayan, na wrong diagnose siya sa doktor. Ang maong doktor dito sa private hospital dito sa Bilaran, ang findings daot na kuno iya kidney. Kala girakrakan og daghan kaayong tambal. Wa jud ma-alleviate ang iyang sakit. Wa jud maayo, ni samot nun ka worse ang iyang sakit. Gida siya sa Cebu. Pagtanaw na ko sa doktor, 32 years old. Tinamataan, babae nga doktor. Niduaw mong ko niya. Nagkatawa ang doktor. Og mingon ang bong batanong doktor, nagyama-yama ratong doktor sa Tagbilaran. Dili kidney ang imong sakit, kundi appendicitis. Niadto pa kas provincial hospital, masulbad na ning tanan. Kung malate nang kag-usang oras karon patay na ka. So ato ning dito sa emergency. Nibuto na ang iyang appendicitis, nikalat na. Nya karon kay sakto man ang diagnosis sa doktor sa Cebu, buhi pa ang among kapitan sa among baryo. Kinahanglan di ay precise ang atong diagnosis aron ma-extend ang ato kinabuhi. Mo nang magkinahanglan tag second opinion. Amen? Aron masiguro. Ganong dura kay second opinion, third opinion, para masiguro. Ganong gusto man ka masiguro, kinahanglan mo arrive tag absolute certainty. Kaya gano man delikado ang atong kinabuhi. Mausad na nga kinahanglan, in like manner, kinahanglan susihon nato ang kamatuuran. Kay delikado magani masayop ang doktor, samot nag masayop imong tinuhuan. Amen? Unang pakpakan na to ang mga Katoliko nga niya dinhi karon. Yan man, pinaagi sa iyang simbahan, mao ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. Kinsa mang simbahan na karon nga tested na. Kinsa mang simbahan na karon nga proven na. Way lain ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Tinuod dili. Daghang makasasala sa Katoliko, Tinoo dili. Pero despite niya na mga kaigsunan, daghan na mungingi ang atong mga santos. Tinoo dili. Ang atong mga igsuon, nga mga dili Katoliko, mga butan, dili gani mo inom. Tinoo dili. Basta naa ilang pastor. Iniglakaw sa pastor. Mao na. Dili gani muadto sa kalingawan, buutan nila. Buutan. Dili manugal. Tinoo dili. Unang dito sa syudad, ang mga igsuon na to, magwali dito sa merkado mingon, sa Katoliko pa ko, palahubog ko. Nakadungog man na dire? Sa Katoliko pa ko, sugarol ko. Sa Katoliko pa ko, palakiro ko. Nakadungog ba ron? Sa Katoliko pa ko. Dami bunog.
kamatis. Isa man po'y nagsugo ni mo, maghubog-hubog. Sa Katoliko pa ko, maritis ko. Nya karon ay, mirasol da. Tinuod, nga buutan sila. From pangutana, nganong way na santos ninyo, bisan usa. Yano, ang mga piki nga simbahan, ang mga piki nga tinuhuan, maayo ra na og storya, way bunga. Yaman to mo dito nga way bunga? Uy, napoy bunga ahat. Ni ahat og kabuutan, ni ahat og katarong. Unsa may labi sa mangga nga ahat? Hinog pero ahat. Ini nakatilaw na ba mo mangga nga hinog pero ahat? Ini kaon ninyo. Ang inyong naong. Sus, batia kayo. Magguba. Tinoo dili. Pero saktong pagkahinog. Unya magtutu ang iyang kana bitong duga. Nya tamis kaayo unsay imong naong di jud maguba. Nya imong katong bitong kuan katong kining liso Tinoo dili. Yang kahuman sa liso imong kuan kamot kida pa man. Tilukon jud ato. Tinoo dili. Kay sakto mang pagkahinog, dili maguba ang imong dagway. But pasabot, dili maguba imong kinabuhi. Munang pagbantay mo ng tinuhuan, nga hinog tuod, pero ahat, maguba imong dagway. Maguba ang imong kinabuhi. Day pari og ministro, ningon ang pari og ministro, dibate ta! Yang pari kay wan man maanan og dibate. Ningon ang pare, di na ta magdebate brad, kay ecumenism na ron. Yung sa may buhaton na to, Father, manakay tag helicopter. Kunya, manglukso ta. Tanawon na to, brad. Ako mulukso ko sa inyong simbahan. Ikaw sad mulukso sa simbahan sa Katoliko. So mo ba? Sa kisa may unang mulukso. Ingon ang pare, ako lang kay pagkamartir man ang pare. Dito na nanakay na sa helicopter. Pagsakay nila dito, unang gihagbong ang pare. Ya, talinis pa yan Kita mo sa simbahan, sa iglesia, talinis kayo. Sos, pag naog, pag luksos pare, sos, patay ang pare. Luuya sa pari, patay. Kaya mga parokyano in town, nang hilak. Pahulay gadayon ni hatag ni Father. Unya ikaduha, nilukso na ang ministro dito sa simbahan sa Bayugan ni San Lorenzo Ruiz. Paglukso sa ministro, nasangit siya sa dako kaayo nga krus. O mingon ang igsuon na to nga ministro kung ang building makaluwas, samot na ang pagtulunan ni ini. Ang among simbahan wa makaluwas, samot na ang doktrina ini makaimpas. Ito, ako rin ang creation story, no? Unang suko na dyan ako mga iglesia ron. Munang mawa ko sa kalibutan, iampo lang ko. Unang katawhan sa Diyos, nga ni adinhi karon, proven and tested na ang atong simbahan. Ang simbahan nga gibiyaan sa tanan, mao di ang simbahan nga nagdala sa kamatuuran. Amen?
Daghan kay mga dili katoliko mingon ang simbahan nga akong giyamiran, ang simbahan nga akong giludan. Ang simbahan man di ay nga mao ang tinuod. Amen. Walang daghan karon nagpanon nga mga igsuo na to nga dili katoliko ni balik sa sabakan sa simbahan. Si Brother Jando Alabado na diri, ang atong cameraman, debater ni sa Sabadista. Gahi, panista ng gahi. Sa una, sa Sabadista pa siya, kinaniwangan. Murag drug addict. Karon nga nakatuliko na, nanambok na. Mura na pug drug lord. Adik yapon. Pero karon makigsunan si Brad Jando dili drug lord kunili praise the Lord. Amen. Negwapo na kayo. Sama ni kagwapo ni Father Darwin. Char. Sa minig char, Christ has a reason. Sa to'y minig char? Ina char na. Charut. Sa mga bayot pa, charut. Muna, mga kaiksunan, ngani adin ni kayo, karon ayaw ninyo biyai ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Dada ba mo'y kining gitawag na may bagong apps send ni Brother Jando na mo? Chat GPT. I-uploadan yung apps. Oh, suko kay mga lain tinuan, anak. Kinig type ni mo, tuwa man dito. Who is the founder of Dating Daan? Brother Eliseo Soriano. Mabutang na dito. Who is the founder of Born Again? Mabutang ka po dito. Group of pastors. Who is founder of the Roman Catholic Church? Jesus Christ. Mismo. Ang Katoliko may nagamit na ng chat GPT. I-search bitang Jando. Who is the creator of ChatGPT? Is the Catholic Church is the creator of the ChatGPT? Niingon po si ChatGPT? No. Puna nga, basta ka matuuran, dili na malubag, mga kaigsuunan. Amen? God is good. God is good. Na, nagyaya ra. Gabi. Na. Ayaw mo kawaw. God is good. Kana. All the time. Kamata lagi ning uban na. Kaya mga lay tinuan ko no, magdaig Ginoo, public disturbance. Hallelujah, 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 Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Katoliko, nangaluya, nangaluya, nangaluya. Nangaluya, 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 Lord. Nangaluya. Tinoo dili. Nangaluya, nangaluya. Hoy, imong utang. Ganun ka pa pagkamubayad, i-post na ka sa Facebook? Na, sunod adlaw kayo, wa man dyan mubayad. I-post sa Facebook. Ningon din itong giutangan. Kamong mga New Year na ba rin? Katong mga nang-utang nako nga hangtod karon wa pa mamayad, nagsaad-saad pa. Nga Bernes mamayad. Kung saan, panganlan mo nako sa Facebook. Ingon-ingon pa mo, Bernes mo mamayad. Hangtod karon wa pa jud mo mobayad. Sabado na ron. Paabot kini Domingo, ipang-mention ta mo sa akong Facebook. Ni-reply pong nangutang. Before ka mag-post, hunaan ang imong gi-post. Kaya naka-insulto ka namo nga nangutang nimo. Ni kasabaan tong giutangan. Ni tinuod man nga Bernes among saad nimo. Itabangan tong giutangan. Yan ay pizza. Naabay pizza. Niingon ni saad minimo Bernes.
Pero ang pangutana, tubagan naabay pizza. Ningon po ang yutangan, wala di ay ito'y pizza, no? Mauna diha. Sunod, magpautang ka, pangutanag pizza. Ya sunod pangutana, naay tuig. Naabay gibutang namo nga tuig diha. Sa wala sad. Maunang ay pag maoy-maoy sa Facebook. Ningon po ang yutangan, sorry na good. Una nga, katawhan sa Diyos, nga ania dinhi karon. Karon nga, we are anointed by Jesus Christ. Kaya nabunyagan naman ta, use the power delegated by Jesus to us. Ako tiwasog basa ha. How God, matud pa ni San Lucas, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit. Kiduha man ni kaklase ang Espiritu. Pila kaklase ang Espiritu? Pila? Ang una, Espiritu Santo. Ang ikaduha, Espiritu Tunto. Kadtong dunay mga habak dinhi karon. You are anointed by the Espiritu Tunto. Unsa to? Kuska kay naa diri. You are anointed by. Kuska kay nagpabungol-bugol. Napong hindi sila ganahan maminaw. Kuska, you are anointed by. Apan kun imo nang hukason karon. Kanang mga lana gikas abi ninyo ang mga albularyo di ay appeal sa Filipino witchcraft. Asa di sila na classify ang mga albularyo, mga mangkukulam, mga black magician, appeal sila sa witchcraft, Filipino witchcraft. Hoy. Karon pa man hibaw? Hoy. Kadtong dunay mga kaliwat nga albularyo, it's about time all of your family circle are anointed by the evil spirits. Anting-anting, di madutlag bala, di madutlag sundang, di madutlan o pinuti, di madutlan o kutsilyo, di madutlan o espada. Paminaw mo. You are anointed by Espiritu. Kusga. Pero lahi naman mong tinanawan ako. Sayang kaayo ang gahom nagihatag sa Ginoo nimo imong gisagulan sa gahom sa Espiritu Tonto. Tanawa ni, mao ni ang among na sinati mga kaigsunan. Ang mga tao nga dunay gahom, tinuod, di sila madutlag bala. Pero ilang pamilya, gubot paslukot. Na ay mga liminister nga sigsimba pero tulo ka buok habak. Ano na ibaw ko? Ni surrender nako. Father, dunay tulo ka habak nako, Father. Pagtanaw nako, tulo ka bala nga di mo buto. Ang usa ka bala, dun na pa'y tunggoy-tunggoy. Ang tunggoy-tunggoy, buhok. Sa Father, tanawa, Father, nilihok ang buhok, Father. Sa may sign na kiurasyonan ko sa kungkun sa Father. Sa di mo lihok ka ng hangin man. Nga nung nilihok na kay hangin, gaan na ng buhok. Sa maubday, Father, no? Nga nilihok ni. Mo nang ikaw, Brad, naghari na nimo ang tuo. Yung rambulo ni mong tuo-tuo, kusga, John.
Ini mong tapad, uto-uto ka? Bagong tuig. Sus, kinahanglan jud ang akong sanina, ha? Daghan jud lingin. Polka dots. Lingin gikan dire, lingin. Nisaka jud lingin, way hunong ang pagsaka sa lingin kay niabot dire. Laway. Sa meaning ana? Duna kay giring. Sa ato pa naa kay tuo-tuo, superstitious belief, duna nay gilukdo. Matod pang Brad Sherwin, kung magdamgo ko numugta masa man na? Kwarta. Nasulti na ni mo ganina, Brad Sherwin? Ako rin isulti ron. Kung mauna, kung magdamgo mo og tae, kwarta, labing maayo. Nga maglukdo na lang og tae ron. Bantay, nagsimba na to ugma, ha? Father Ruel, ayaw pasudla kung way gilukdong tae. I-check attendance na to. Maglukdo na lang tagtae. Yang pare po, naglukdog tae. Okay, di ba, ang mga sapian, mga dagkog tae. Di ba? Nakadungog mo ito? Kini mga sapian, ano sa'y tawag mga dagkog tae sa... Di ba? Nakadungog mo ron, wala? Mo nang parang mga dagko na magtae, pag lukdo magtae, sunod adlaw. Unya kung maglukdo jud kag tae, ana na jud ka. Di na nagikan sa imong damgo. At tinoo dili. Unsa kay dagway ninyo, no? Eksperimentahan ninyo. Sunod adlaw, ha? Sugot mo dili. Ha? Nya tae pa jud sa ni Marites. Ilokdo. Tapos lang pikia. Daghan tag tuo-tuo. Sa ato pa, tanawan ang inyong pultahan. Dunay kining naisamin. Managitawag dream catcher. Ang imong mga damgo masuyop dito. Superstitious belief. Bisan pag pila nga dream catcher. Kasi ra kag katug diha huwan tamad ka. Di gapon ka mausab ang imong realidad. Amen. Superstitious belief. Tuo. Una nga ang simbahan ni anhi dinhi aron pagwagtang sa atong tuo. Unsay gustos Ginoo natong tanan nga ni adinhi karon, lig-una ang inyong pagtuo. Anha mo recharge ang pagka-unwenting nato. Kay nabunyagan natang tanan. Dili lang nabunyagan ta, na kumpirmahan pa ta atong pakpakan ang Ginoo. Unang bagang duot sa katawhan karon, mga military, mga pulis, dunay mga orasyon. Ginoo dili. Mga kapgo, daghag mga orasyon. Sultian ta mo, they are anointed by the Espiritu Tunto. Pasensya na mo, ha? Muprangka lang ko ninyo. Usa kabanggiitang anting-antingan dito sa Tagbilaran, syudad sa Bohol. Di siya madutlag bala, di siya madutlag kutsilyo, di siya madutlan o sundang. Ipakita ko niya sa ilang grupo sa Facebook page niya. Father, sa tinuod lang, Father, dili ko ganahan maminaw nimo. Akong ikasab-an akong asawa. Kaya nga maminaw ka ng paria nga in the name of Jesus man ang among protection. Unang sa Mateo 7:21 mingon ang ato Ginoo, dili tanan nagtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa langit.
Kay gigamit sa demonyo angan sa Ginoo. Not to save us, but to deceive us. Kung sa to? Si Satanas di gamit sa ngalan sa Ginoo not to save us, but to deceive us. Paglinla nato. Aron di ta malinla mo nang magtuon ta sa pagtulunan sa simbahan. Dili adang imong damgo. Father, ni message nako si Mama Mary. Nakanus aman, nagsakay mi sa tricycle. Nya pila man pud ka oras nagtabi, lapas usa ka oras. Dito si Mama Mary, maritis tong mariha to. Kay si Mama Mary dili talkative. Tinoo dili. Si Mama Mary pagpakita niya dito sa Lourdes, dili talkative. Dili Mama Mary dili KSP. Kanang nakikita nimong Mama Mary, questionable na. Hoy. Father, ni apira ba si Mama Mary? Ang pari po din taon nga, pitok-pitok pong mata, nagmisa siya dito. Asa man ni appear si Mama Mary? Magbisa lang dito, Father, kay ni appear si Mama Mary. Yung anong doon na may tataran, dire? Mauna, Father, naadya ni appear si Mama Mary. Tanawa, Father? Ha? Mama Mary dyan, no? So, Mama Mary ito, no? Sa may nga ni, birhen sa tadtaran. Onya, ang mga katolikong pitok-pitok mata, dito na ni hawak na sa tadtaran. At tinoo dili. Dito na yon sa inyong plywood, sa inyong balay. Nilakra ang dagway ni Mama Mary. Nilakra si Mama Mary. Oh, dali. Ang mga silingan, nagtapok na sa ilang balay. Dito na nagrosaryo. Sacrifice to Pida. No? Yun. Milagroso. Hala! Naglana! Nadahin ko ako ninyong lana. Naglana si Mama Mary. Pangkuan niya kay naglana si Mama Mary. Oh, di ka ito. No? Ang pari po din taon, Father, misahe dyan ni Father kay ni appear si Mama Mary. Sabi nga ni, berhin sa plywood. Father, di appear po si Mama Mary, Father. Tuwa sa buong classroom. Ito na po ng pari. Sa tatong na to. Hasta ang pari. Nailad. Pag-abot nila, pagtanaw nila sa kuanjod sa, kini mo ni, sa tiles. No? Purma medyo di Mama Mary. Naghilak pa. Naghilak na yung dugo, Father. Sorry, Mama Mary. Sorry. Dito na, mga principal. Dito, sorry, Mama Mary. Sorry. Hilak na sila. Kinihilak magdugo si Mama Mary dito. So, ilang gikuha tong tiles. Yang ilang gibutang sa ilang altar. No? Unsa may tawag atong nga birhen? Birhen sa tiles. Na dire wala. Daghan kay kung nadungog ana. Pagsunod man kay sunan, nitawag na pod ang mga parokyano sa pari. Kay ang birhen nitatak na pod sa bangko. Dali. Magmisa dyan tani mo dyan. Kinasa mo mabiri tanawa mo dyan. Nilight pa, tanawa, 12 stars. Klaro kay Pader. O kining maong birhen, nitubo, Father, iya po. Nitubo, Father. Igon ding pari, misteryo. Kung sa may ipasabot ani Father, magmisa ta. Kung sa may tawag aning birhen na Father, birhen sa bangko. Wala mga kiksunan ko, nga niya din ni karon, daghan kaayong nangailad sa gitawag false apparition.
Kay ba mo, mas daghan ang nailad. Daghang nituo sa false apparition, sa mga false visionary. Aron di ta mailad, paminaw mo. Unsay buhaton nato aron di ta mailad? Uy, mga inosente. Unsay buhaton nato aron di ta mailad? Mao nang mo palitag catechism of the Catholic Church. Kay tuan na didto ang official message of God. Asa na to makita ang official message sa Ginoo para nato? Naa sa Catechism of the Catholic Church. Naa ba mo'y CCC? Naa ba mo'y CCC? Pagsisi mo. Matuan naman mo siya among leader, father, kaya nagsturyak pa sila ni Lord. Mauni ang misayo sa Ginoo kanako. Pamina mo! Pamina mo! Sabi si Lord, oy, musinggit. Paano sa may patuon ni mo, Lord? Bungol, me? Pamina mo, pamina mo. Ano nasukop man ka, Lord? Oy. Gano, doon ay mga false gifts nga nadawat nato. Karon lang, usak ka, muna nadugay ko, kay do ko deliverance dito sa ubos. Nag-react, doon na say gift of tongue. Uy, doon na kay gift of tongue? Uy. Kasi siya naman, it is a universal language, universal statement of all exorcists throughout the whole world. It is not a personal opinion of an exorcist. It is a universal truth. Ano man ang speaking in tongue, duha or tulo lang. Pilara ang musulti? Duha or tulo lang. Ano man na? Nganong gi-limit na ni San Pablo? Tungod kay extraordinary gift na siya. Kaya kita usas mga extraordinary gift kining stigmata. Usa man ang stigmata? Hoy. Nakaiba mo sa stigmata? Unsa man ang stigmata, Father? Kanang mga dagkog mata? Ang stigmata, ang 5 major wounds ni Kristo, siya kamot, siya kilid, motus Padre Pio. Extraordinary gift. Di man pwede mag-workshop ta na. Ngayon nita mag-workshop ta karon. Una si Brad Sirwin, pagdamog lansang. Onya si Brad Kaloy, magdag martilyo. Sabi buhato na to, mag-workshop ta para doon na tayo extraordinary gift. Kung sa may ganahan ninyo, stigmata, dali. Lansangan ta mo. Dili man. It is freely given by God to those spiritually matured, to those spiritually elite. Tagsara kayo makadawat ni Ana. Amen? Kinsa may nagpasiugda na Pentecostalism. Unang kinahanglan, ma-educate kitang tanan about the false gift. Kay usa ka healer, so sa ka-religious community, ngayon siya nako, Father, during among baptism of the Holy Spirit, Father, nakadawat ko gasa, gift of healing, Father. For how many years, inighikap niya sa kamot. Tumba dayon ang iyang hikapon. Yung tumba kay, magkurug-kurug. O niya, samtang yang gihikap, chalalala, chalala in the morning, chalalala, chalala in the evening. Doon na po siya gift of tongue. Isa na ako, Father, gusto ko mahibalo nga authentic ni ako. Kusog kay siya mong rosaryo. Kusog kay siya, very religious among batanon. Taga-Sugbo. Active kayo sa simbahan. Dinaig sa iyang papa. Dinaig sa iyang pamilya.
Yan naman, dedicated kaayo ang mga batanon sa Ginoo. Tanang seminar, halos tanang misa, iya serban. Bisag way misa, mo serve. Gihapon siya. Honestly, dalaygon kaya buhat, but he is a victim of a false gifts, false vision. Grabe, no? 12 years siya nag-antos. Pero ang iyang pagtuo, authentic kini. Kay ba mo? Sa diyang nagplano siya nga motambong sa maniini sa tutok, ipugna na siya sa mga nag-anwent niya. Kinsa day nag-anwent niya? Ang Espiritu Tonto. Usa siya ka sakristan. Yang edad is ato tugura, mga 16 years old, karon mga 20 na siya kapin. Active kaayo sa mga renewal organization sa simbahan. Natinghaman siya. Kasi dihang gusto siyang maminaw o magpa-deliverance. Kaya deliverance mo na yung makapa-attest. Unsa ng klasiha ang imong nadawat. Kay ba mo? Kay magplano siyang magpa-exercise. Salamat niya. Gipugnga na siya sa Espiritu Tonto. Kay ba mo, padong siya mo duol na ko. Ano man ako ugtok. Lakang siya. Muatras man siya kalit. Birahon ang iyang mga tiil. Sa man eh. Di siya kaduol sa ako ah. Kasi gibuhat niya kay grabe man kay siya faith. Niluhod siya atubangan sa tabernacle kay dito naman ko padung sa sakristi. Yan siya nga, Lord, nga naman eh, nga daghan mang mupugong nako kumuduol ko ni Father Darwin. Ang maong grabe de gift nga nadawat niya, dili gikan sa Holy Spirit, gikan sa Espiritu Tonto. Grabe, no? Sakristan, active kaayo nga member sa mga renewal organization sa simbahan, pero he is anointed by the Espiritu Tonto. So, initabo niya mga kaigsunan. Nakaduol man siya, kaya nangayo man siya tabang sa Ginoo. Lord, tabang ako na makaduol ako bisag gamay ni Father Darwin. Pagduol niya, ngayon siya nako, Father, pakumpisal ako. Sa dong, adulas imong pari, pangumpisal dong. Sa Father, maluoy ka. Wala na ko'y tulog. Naluoy man ko ha. Sige, kumpisal. Alita sa Kristi, parang di ka, wanay mo linya lain. Pakumpisal na ko siya. Pag-absolve na ko siya mga sa initabo sa mga batanon, nikirig pag-ayo. Ang madre perting hadlo ka sa madre kay ni dako iya tingog nagsuka og laway nya ang mga demonyo, mga high rank na demonyo, sila si Asmodeus, si Leviathan, mga high rank man ang mga yawa. Kailan mo na? Hoy, ang ipanguta na ang batanon dong, kaila ka ng paghuman ba? Na naulian na siya? Kaila ka ni Asmodeus dong? Father, kinsa man na? Kaya ako ipangutan na mga yawa, tell me your name! I am Asmodeus Darwin, the demon of lust. Siya ang demonyo sa mga uwagan. Uy. Sigtan og pornography. Ana, si Asmodeus na. Uy. Wala nga, pag-examine na mo, pag-interview, grabe dyan kayo. Siya, grabe, Father, mag-masturbate ko, Father, buntag, udto, hapon, kadlawon, napalos na guning ako, Father. Grabe, looy kayo bata. Wala nga, kasi siya taon na og pornography. Na di demonyo luyo, anak. Kisingan? Asmodeus.
Kanang mga palikiro, ang ilang Ginoo dili na si Kristo. See? Kung kanang mga daghag uyab, Asmodeus na. Oy, tahi na mo tinanawan ako, no? Muna nga, kisiris tamo mga kaigsunan, ang nakatabang jud namo niya mga kaigsunan, hangyo siya man na birhen, February 9, grabe kay siya mag-react mga kaigsunan, kusgan kaayo, gialsa gud niyang upat ka lay ministers kanitabang. Gialsa niya. Grabe no? Niwang kay siya, pero yang gialsa ang mga lay minister nga dagko kay glawas. Nisiga gong mata sa mga lay minister. Anong kusga naman yung niwangam na eh. Kaya ang nag-anoint niya, he is a victim of a false gift, false vision. Aron di ta mabiktima, katauhan sa Diyos, let us abide to the official teachings of the church. Kung nakabantay mo, ningon ang Catechism of the Catholic Church sa CCC, akong basahon na, CCC 21:16. Atong basahon ni. Kinindot atong basahon kay atong masabtan. Ningon ang simbahan. All forms of divination are to be rejected. Kung namoy cellphone da, i-type ninyo CCC 21:16. Balik ako ninyo. All forms of divination, ako lang tiwasog basa ha, para madungog jud ninyo ang official statement sa simbahan. Inindot niya itong basahon, niya pamalandungan na ito, kaya kanta makatunan. All forms of divination are to be rejected. Recourse to Satan or demons. Conjuring up the dead, spiritista. And other practices falsely supposed to unveil the future. Mga manlagna. Consulting horoscopes. May apilin ng horoscopes. Kung saman mo? Cancer? Jadi, Father, ulcer. Horoscopes, astrology, palm reading. Sa to? Palm reading, panghimad. Interpretation of omens and lots. The phenomena of clairvoyance, ng astral projection, and recourse to mediums, sudlag mga espiritu. Mga sudlag espiritu sa tao, espiritu sa anghel, espiritu sa mga santos, espiritu santo, sudlan sila, medium na sila. Iyanas demonyo. Nasabtan? Ningon din recourse to mediums, all conceal a desire for power over time, history, in the last analysis of other human beings, as well as a wish to conciliate hidden powers. Hidden powers is occult. They contradict the honor, respect, loving fear that we owe to God alone. Masa to? They contradict. Atong i-highlight ni. They contradict the honor. Nasumpaki ni sa atong pagtahod sa Ginoo, loving fear sa atong paghigugma sa Ginoo, that we owe to God alone. Ngagikan lang sa Ginoo. Angay na to ihatag sa Ginoo lang. Tanawa, namoy mga habak. Mas nituo pa mo inyong habak kaysa sakramento sa Eucharistia. Asay powerful. Ang lawas ni Kristo, kadang inyong habak. Yan ay bayad ang lawas ni Kristo. Hoy. Inigsod ninyo sa simbahan. Why entrance fee? Tinoo dili. Maingon ba ang pari sa sakristan, bantayin ang mahog sa sibot sa kristan. Kung sa pa itong buhaton, Father, di na nato pagkalawaton sa lawas si Kristo sa kristan. Kung sa pa itong pagkalawat ani mga muhog sa sibot, Father, bukog di Kristo. Yan naman, Father, parang mabuhkog ng mga tihik.
Muhog ka sa sibot or dili? Bukog ba ni Kristo inyo madawat? Tubag. Inigkaon niya, bukog ko. Naabay na bukog sa lawas ni Kristo karon? Ano man, lunlun na unod ni Kristo inyong dawaton. Nga naman, di gusto ang Ginoo nga mabukog mo. Bisan pag tihik ning uban. Naabay tihik na bukog? Hoy, ini kalot na bukog ko kay tihik ko. Hoy, ako iluwa. Bukog mo na. Wala. Kay bisan pa, dili ta generous sa Ginoo. Bisan pag dili ta generous sa to isig katao, gihigugma ka sa Ginoo. Dili gusto ang Ginoo nga mabukog ka. Unang lawas ni Kristo. Ya dili pa yun na ordinaryong lawas ni Kristo. The most important part of the body of Christ. Gisearch nila ang milagro dito sa Lanciano, Italy sa tuig 700 AD, 750 AD, nga ang ostiyas na himong unod ni Kristo, nakadugo. Sa Buenos Aires, i-search sa ninyo ha, sa Buenos Aires, Argentina, ang pag-consecrate sa pari sa pan na himong tinuod nga unod ni Kristo. Dito sa Poland, gikonsekretan sa pari ang pan na himong tinuod nga unod ni Kristo. Gi-examine ning tanan sa mga scientists. Gikan sa Lanciano, Italy, sa Argentina ug sa Poland. Kay ba mo ang tanang different scientists, the same conclusion. Ang unod ni Kristo asa dapitang lawas sa bahin sa tao, the most important part of Jesus, His heart. Grabe no? Kanang inyong gikalawat kada Domingo, it is not ordinary part of Jesus. The most, gikan sa Italia, City Italia. Sa to bro, sa Italia? Lanciano City, Italia. Sa Buenos Aires, Argentina. I-search sa inyo ha. Sa Poland, a Eucharistic miracle with scientific conclusion that the flesh is real flesh. Grabe no? Ordinaryong pan himong tinuod ng unod ni Kristo. Kay ako ang pan nga gikan sa langit. Usa si Kristo? Ako ang pan nga gikan sa langit ug ang pan nga akong ihatag kaninyo. Mao ang akong kusga. Ang pan nga akong ihatag kaninyo, mao ang akong lawas, ang akong unod. O ang ipainom ko kaninyo mao ang dugo. Ang conclusion sa tanang mga scientists, different place, different scientists, the same conclusion. Lanciano, Italy, 700th century. Sa Buenos Aires, 1996. Ang Buenos Aires, 1996. Ang Poland, 2008. Ang Poland. Different time, different scientists, the same conclusion. The flesh is real flesh. The blood is real blood. O tanan nga ilang gi-examine nga flesh is part of the heart. Inikalawat ninyo mga kaigsunan, it is not an ordinary part of the body of Jesus. The most important part. Dili ya dunggan, dili ya ilong, dili ya kuko. The most important part. Why? You are most important sa mata sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Ingna, salamat Ginoo kay importante ko para nimo. Kusga. Kay ang iyang gihatag, iyang kasing-kasing mismo. Ang kasing-kasing mo na maghatag o the center of our life is our heart. Kung di na mo pitik ang ato kasing-kasing, wa na tay kinabuhi. Tinuod dili. Kay si Kristo man ang tinuod natong kinabuhi. Amen. Ang pan nga inyong pagkakanon, mao ang kinabuhi sa kalibutan. Unsa to?
Ang pan nga akong ihatag kaninyo mao ang kinabuhi. Mo nang pangarimo sa simbahan kada Domingo kay mauna ang atong kinabuhi, ang kasing-kasing sa atong Gidoong Hesukristo imong gidawat kada Domingo. Amen. Nay usa ka parokyano nako, Father, pag vitamins para malig-on ang imong lawas. Unsay buhaton nato aron malig-on natong lawas? Mo take ta og nag-take ba mo vitamin? Kanina nga to, paim na nig vitamins. Yan mo take ta og mga food supplement aron malig-on ang atong lawas. Nga anong mukaon ta sa lawas ni Kristo, mao'y kinabuhi sa Masa to? Nyagwa po'y simba-simba. Kay doon na rabay tulog ka membros Katoliko. Pila to? Pila? Ang unang membros Katoliko kining gitawag maximal. Masa to? Maximal Catholic. Kining maximal nga Catholic, mo ni mga CWL. Masa may minig CWL? Katolikong way lingaw. Mga retired na. Po, maximal ni sila. Katekista, charismatic. Last, kada adlaw yun na sila simba. Bisag way misa, musimba yun na sila. Bisa tawagan na nila? Maximal Catholic. Ang ikaduhang Catholic mo ning gitawag nominal. Kining mga nominal mo ni mga KBL, makita ra nimo sa simbahan kung dunay kasal, bunyag, lubong or kung sila nay ilubong. Unsay tawag ani nila? Yanong gitawag sila nominal. Gikan na sa Latin nga nomen. Name, noun. Catholic by name. So kini di mga nominal KBL. Makita nimo kasal, ano man, doon na may hab-hab. Ano makita nimo mga nominal Catholic, doon ay kasal, hab-hab o inom. Ano makita man sila sa bunyag, doon nagapoy inom og hab-hab. Samot naglubong, doon nagapoy inom o hab-hab. Yan naman, usa po'y laing term aning mga nominal, Christian. Kung sa'y tawag aning mga nominal, Christian. Mga tiyanos. Pero ang ikatulong Katoliko, dili jud mo simba bisag dunay kasal. Asar ni sila, tuwa sa gawas na nabuako. Nagstorya-storya. Di po ni mo sabat kung dunay namatay. Tuwa ra nagbadyong. Di mo sabat. Kung dunay bunyag, tuwa ra gawas sa simbahan. Kung dunay kasal, tuwa ra gawas sa simbahan. Kung dunay lubong, tuwa ra gawas sa dili jud mo sud og simbahan kining ikatulong membro sa Katoliko. Sabi ang tawag nila, ang katong sigig simba, maximal. Ang tagsara mo simba, nominal. Ang di mo simba, animal. Kinsa tong di mo simba? O na magwali man mis merkado, mga kaigsunan, daghan mga di mo simba dito. Mingon ko mga kaigsunan ko ganias merkado, mayong buntag mga animal. Kay daghan mga animal dinhi. Sa paita mo rin sa Father Darwin, oy, tahugon man tag animal. Kita di kagkabaw mo simba. May pang-iro. Sa tanang mga animal, kining iro, may pinakabutan. Tinoo dili. Nabay iro dire? No. Uban nga mga kuan, ari magsuri-suroy ang mga iro. Pinakabuutan nga animal, mga iro.
O napay sa lapati. Asa maron? Oh, bantay sawaan ninyong mga iti. Kaya kung maitihan mo, naitihan mo sa Espiritu Santo. Unya, para masigurado jud nga iti, kuha. Unya, iti jud ay. Mitaw. Wala makatawhan sa Dios nga niya dinhi karon, kinsa ang nag-anwent sa inyong pamilya. Bisan pag kanunay ka ni simba, kanunay ka nag-ampo, pero daghan kag mga okultismo. Timan ini gubot, paslukot ang ato kinabuhi. Okay ba mo katong maong albularyo nga perting sukua sa akua? Kay ba mo unsay nitabo sa iya ha? Di tinuod siya madutlan og bala. Tinuod di siya madutlan og kutsilyo. Diin siya ni surrender. Wa siya ma-convince sa among mga talk, series of talks. Wa siya ma-convince. Kay ba mo kanus asa na convince sa holy and exercise oil. Unang kanunay jud ko mag-bless og oil, kano man makatabang na nato to identify kinsay nag-anoint nimo sa imong kinabuhi karon. Amen? Kung sa din nahitabo, Father, gihaplasan sayang asawa og holy and exercise oil. Unsay nahitabo? Nadutlan siya sa holy and exercise oil. Sacramentals. Kinsay nag-institute sa sacramentals? Instituted by the church. Unsa ang sacramentals? Unsa oras sa tamahuman? Hamas Father Ruel? Unsa oras sa tamahuman? Kung karon ang orasa mo, undang nako. Ha? More? Pariha ato nagkanta ko, nag-concert pa may mga pari. Kay mukanta ko kay kuyaw kayo, magahug ang tiki. Inikanta nako, mahug ang tiki. Anong mahug ang tiki? Kay mamakpak sila. Unya mga tao kay more. Lipay bugo, more. Para karon ba, more. Sa man mukanta pa ko sa more practice, Father. Kaya ako mukanta, mukiay man ang nuta. Bitaw. Wala man kiksunan ko nga niya din hikaron. Okay ra, alas 6, kaya mag-open forum taron tataod. Okay ra? Wala na maningog ng uban. Usang orasa na? Alas 3 pa. Gusto jud mo ninyong hindi ko pa undangon ha. No? Wala man kiksunan. Meaning ana, natuman ang panagna ni Propeta Isaias. Na mabot ang panahon nga uhawon ng akong katawhan dili sa tubig. Maabot ang panahon nga gutuman ang akong katawhan dili sa pagkaon kun dili sa kamatuoran. Amen? Dito sa manggo sa tubig kay ba mo unsang orasa minahuman dito? Alauna sa kaadlawon. Na nag-open forum pa mi. Ningon ko maluoy mo na ako dapat ko itukugma. Musamot ko di katubo kung di ko mapahuway. When you rest, God works. Sa to? When you rest, God works. And when you work, God rests. Kung ikaw mo pahuway, ang Diyos mo trabaho. Kung ikaw mo trabaho, ang Diyos mo pahuway. Asa may nindot, anak? Mo pahuway ta sa Domingo. Usa po, Domingo, wa man kay pahuway. Hoy. Kung mo pahuway ta sa Domingo, ang Ginoo may mo trabaho para nimo. Ready na mo? Pantay, di mo pahuway, ha? Nya magdegosyo man mi Father. Nya sayang man Father. Sayang ko Father. Oy. Wala ka mo salig sa Ginoo. Ni salig na ka sa imong negosyo.
Kung di ka kasimba tungod sa imong tindahan, sa adlaw nga Domingo, taminaw mo. Kanawa, lahi na mong tinanawan ako. Kung di mo simba sa adlaw Domingo, kay sige ra mong negosyo, dili na ikaw ang tag-iya sa imong tindahan, ang tindahan na mo'y tag-iya nimo. Na, imo nimo tabad. Kinsa tag-iya? Ikaw o ang tindahan nimo? Amen? Gikalimtan nato ang tag-iya sa butang. Giuna nato ang mga butang. Kung sa'y nahitabo nato karon, wa na ta mahimutang. Nga naman, nalumos na tas mga utang. Tinoo dili. Giuna nato ang atong panginabuhi. Di ka kasimba, Father, kay panginabuhi ni. Gikalimtan nato ang pan sa kinabuhi. Unsay nahitabo? Gipangkabuhi. Dali ra maratol, dali ra mabalaka, dali ra maguol. Tinoo dili. Mga nanay, mga tatay nga niya din ni karon, magpanunta sa pagduol sa simbahan. Mo na'y tinuod na maghatag ka nato sa kahupayan. Sa katagbawan. Di ka matagbaw ining mga butang sa kalibutan. Dili ka makatagbaw sa kahum aning kalibutan. Ang makatagbaw kung sama sa Ginoo, hukasan nato ang atong kaugalingon. Amen? Kalimtan nato ang atong kaugalingon. Muna gitawag self-emptying. Muna mga kaiksunan ko, nga niya din ni karon, unsay natabo niya, katong maong albularyo, gipainom og holy and exercise oil, grabe nang wa siya. O mga demonyo nga sud siyang lawas bingon, never bring us to Darwin. Never bring me to Darwin. Please, never, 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 never. Ang mga yawa, mga igsuon, ni sulti sa iyang lawas. Ipakita siya sa video sa iyang mga anak, kibidyuhan man, English speaking naman ang ilang tatay. Og na-shock sila, tay, English pa ka, nalagay ka tay. So, di mangguga sa English. Ipakita niya ang actual video sa iyang mga anak. Og dito siya na-convince. Umingon siya, tinuod ang gisulti sa simbahan, nagiwali ni Father Darwin. Sugod karon, kining akong mga amulets, nagibutang sa mga altar, kining tanan akong mga santos, gikan sa mga anting-antingan, orasyonan, iyang gigakos o iyang isurrender sa office. Pagakos niya, natumba siya, nawadag panimuot. Kay gipugngan siya sa demonyo. Pero ang iyang pamilya, hugot naman, nalig-on sila tungod sa pagtulunan sa simbahan. Naghiusa sila pag-adto dito sa office. Og ningon ang maong tatay, Father, salamat. Ang pari nga akong gidumtan, maura day ang pari nga maghatag kanako og kahupayan. Father, linaw na kaayo among pamilya, Father. Sige na may grosaryo, Father. Ang akong tibok pamilya, Father, dad-una nako kadomingo sa simbahan og nangumpisal nami, Father, kaming tanan. Father, sa una, init kayo ko ulo. Sa puton ko, luudan ko. Pero karon, Father, sa akong kaugalingong evaluation, grabe na ang akong mga bertud, pasensya, pailob, o kamapaubsanon, nga wa na nako. Og Father, ang tinuod nga kalinaw naa sa mga bertud nga ihatag gikan sa Ginoo, because He is anointed now by the Holy Spirit. Manang puno na siya sa kakalma, puno na siya sa paghigugma, puno na siya sa pagtuo, puno na siya sa paglaom, puno na siya sa kaluoy, sa una puno sa maoy. Sa una, puno sa kahiubos. Pero karon puno na sa pagpaubos.
Sa una, puno sa pagbagutbot, puno sa pagdumot. Pero karon, puno na siya sa pagsabot. Amen? Ya, kumusta man na imong tapa doon? Puno sa pagsabot? O puno sa pagbagutbot? Kung puno sa pagbagutbot, puno sa pagbagutbot, you are anointed by Espiritu Tonto. Nakanay kong banaw, adjuri ka kong banaw. Yan yung mga asawa, wapoy klaro. Yan yung mga anak, liwat na mo, wapoy klaro. Anoint your mind, anoint your heart with the presence of the Holy Spirit. Amen? Yatiman ini mo bunga na og kalinaw, dili kayagaw. Unsay bunga? Authentic peace. Kalinaw. Usa ka babae ni duol nako at tumiaging simana, Father, kisudlan siya ni Prophet Joel. Timonyo di ay. Hoy. Father, salamat, Father, sa pagkatikay sa inyong team, sa kamatuuran. Father, wa na mimalinla ni Propeta Joel. Kay demonyo man. Pag-deliverance pang kaigsunan, si Propeta Joel miingon man, hilabtano na si Darwin. Ako naman unta mo. Kanang paria, hilabtanon. O dyan na ilang chorus nga statement. Sa mga demonyo. Patingala lagi dito mignas bati. Gimension ka po na ko nga, na po Darwin. Yan na pong isulti ang kamaturan. Dito mismanggo sa tubig. Ikaw ano nakailaman ni mga yawa. Oy, sa follower po na ni mo, Father, sa Facebook. Kaya mga yawa, karon nag-upgrade sila. Mo-message na ko, pinaagi sa messenger. High-tech na mga yawa ron. Tinuod lagi ka ba? Tinuod na. Kaya ng mga poses, mo chat na ko, alas 2 nga to alas 3. Yan naman, mo na demonic hour. Mo nang urasa nga naadya mga kabit. Uy. Mo na mga asawa, aron masakpan ninyo, anak mo mag-rubing. Alas 12 nga to alas 3. Sakpa na. Ay mo pag-rubing o alas 8 nga to alas 10. Kaya di na demonic hour. Ang mga tulis, may tabo sa alas 12 nga to sa alas 3. Tinoo dili. Ang mga transaction sa drugs, may tabo alas 12 nga to sa alas 3. Kung kung doon ay pulis din anak mong pag-rubing, alas 12 nga to sa alas 3. Kaya demonic hour na. Ang mga lungkab, may tabuan na. Ang pinatyanay, may tabuan na. Alas 12 nga to sa alas 3. Tinoo dili. Obserbahin ninyo. Muna iting lihok sa mga manananggal, mga wakwak, tinuod. Yung saon man na nato, kung we are anointed by the Spirit of God, sila maoy mahadlok nimo. Sila, mo to'y nitabo atong maong batanon. Nikurog na siya sa ako atubangan. Nipugna na siya sa mga kaaway, sa iya atong mga kaaway nga maong Espiritu Tonto. Dito mi sa Jensan, kay mag-upin purom taron taon. Dito mi sa Jensan, nag-upin purom dahil batanong lalaki ni gunit sa microphone. Wa ra siya ka ditsog pangutana. Yan naman, nag-react na siya. Sabol diha siya. Perti niyang singgit. Normal pa kay siya. Just imagine nigunitan siya microphone. Grabig kurug makaigsunan. Singgit, hilabtanon, ayaw na may... Among mo nang nakoy team. Munang gida sa o team, pero naghanang demonyo. Kaya naman bang giitag albularyo ang iyang mga katigulangan. Siya mooy pasundon sa mga demonyo, sa Espiritu Tonto. Pero active siya sa simbahan. Ganito mo example Abi ninyo, kitang tanan makagamit sa mga sacramentals. Extension to the sacraments. Unsa ning sacramentals? Kung ning mga secret things. After sa blessing, mahimo na ng sacramentals. Pero kana religious item. Pero ay mo pa-bless og dili religious item Basig magpa-bless pud mo sa inyong tambal diha. Kini kay mag-bless. Tambal sa bitis, tambal sa
Nya pagawas inyo mga epikasent diha, haplas. Religious item din na. Nya, Father, i-blessing. Wala ba yung kari ang akong anak, Father, nga nasakit. I-blessing ko, Father. Kining sanina niya, Father. O di ba niya sanina kining litrato, Father, i-bless. I-apil lang ni sa general blessing sa sacramental religious item din na. Uy. Ang inyong ipa-bless mo ng inyong handbook, salt, kay mga religious item na niya after na mahimo na siyang sacramentals. Amen? Nalipay mo arong adlaw? Nalipay. Nalipay mo? God is good. God is good. All the time. Atong pakpakan ng Diyos sa mga Diyos, ang balaang Espiritu nga nag-anoint nato karon pinaagi sa pagpaminaw ninyo sa kamatuoran. Anong kinahanglan masayod ta sa kamatuoran? Usa to'y teksto to dyan, no? John 8:32, the truth will set us free. Unsa ang kamatuoran? Will set us free. Ang kamatuoran ay maghatag kanatog freedom. Unsa ang kamatuoran? Maghatag nimo og kaga. Magawasta sa superstitious belief. Magawasta sa inyong tuo-tuo. Magawasta sa atong mga occult practices. Kung sa initabo atong maong batanon, na aktibo kaayo, naulian siya. Kanus siya naulian, ako siya ginan, dong i-increase imong devotion sa Ginoo. I-increase mo imong devotion labi na sa inahan sa Ginoo. Kaya ba mo kanus siya na liberate? February 11, Festa sa mahal sa Lourdes, Birhen sa Lourdes. Ug hangtod karon wala na siya ma-possess sa mga high rank nga demonyo, si Leviathan o si Asmodeus. Fiesta ni Mama Mary. Grabe, no? Tupapakan si Mama Mary, be. Atong miagig si Mana, padunggon ta mo. Nihangyo intong yawa nako. Atong miagig si Mana. Nay taga Cagayan de Oro. Sa kabatanon, dapat siya karon sa office. Ang iyang kaliwatan, grabe, kaanting-antingan, orasyonan. Ato ning gisulti parang maliberate mo, kaya nga naman na priso mo sa Espiritu Tunto. Daghan karon na priso sa Espiritu Tunto. O kining maong pagtanaw nako sa interview na may form, ngayon lang pilapan, ko, naglingo-lingo ko. Ano man sa form lang daan, perti na naghanang demonyo. Imagine ka, check, tanan. Why wrong? Sino ko? Wa ko magpaatubang, oy. Pag mag-exercise ko, mag-atubang man ko sa pasyente. Kini, di ko mo atubang ine. Diri ko sa likod. May gani kay diri ko sa likod. Ano man, baksidor man di ay. Hala, perti kusugag kumo makaigsunan si Nanay Ili. So, sapit maigo ang iyang ngipon. Tang-tang unta tong ngipon, Nanay Ili. Bag-or ba tong ngipon na? May gani si Nanay Ili kay hinanaw og radyo. Og tigpaminaw og TV. Kinakusganan. Grabe ho. Tawag og additional nga mugunit. Grabe ka kusgan ang batanon. O paminawan ninyo, nalang ko ipaminaw ninyo sa actual exorcism. Ready na mo? Ready na mo? Nas likod, ready na mo? Ready na mo dagan, Father. No? Abang yawa, hadlukan. Sa mga yawa? Taslakan.
Kanus ani miaging simana pa ni. Yes, ha? Mao ni ang iyang hangyo dili lang ni siya. Wa siya kalibutan ini. Sa to pa walking possess ang atong igsuon. Yan lang dyan siya. Ako bang panhaon ang iyang tibok pamilya. Bisag iya ang nanay tatay mo, nag-istorya minay, ari mo diri. Sa tabangan mo na mo, nay. Kaya nga naman, gibilanggo mo sa Espiritu Tonto. Kamusta man yung balay dong? Gubot pas lukot. Tinuod. Na sila'y gahom. Pero wa sila'y kalinaw. Gubot. Kini mga kaliwat o galbularyo, diba niya? Inakog bakakon. Inakog bakakon. Kining aktibo nga mga albularyo, dili united ilang pamilya. Hoy. Dili na united ilang pamilya. Iturture sila sa demonyo ang inang pamilya, watak-watak. Broken family. Nasabta na ninyo? Ya, aktibo ang takos liminit sa Father. Pero grabe man buka mato albularyo. Hoy. Hunong mo adtong albularyo, i-renounce ninyo ang occultism, you will unite to your family. Amen? Nasabtan, paminawan ninyo. Father, paminawan namin, Father. Kanus ane, sarong adlawa, Lunes, adto ning miaging Sabado. Exorcism, labas ni. Paminaw mo ha? Holy Mary, Mother of God. Nisuka siya. Nawa na siya kagaling ng suka. Ang sign na mo gawas ang nyawa, musuka, mutugab, muubo during exorcism. Ano sa to? Musuka, mutugab, muubo, manghuyab. Ana. Kapantay mo manghuyab ta ining rosaryo, daghang nang gawas ana. Kung kinahanglan magrosaryo ta kada adlaw kay manggawas man na. Di ba? Mutanaw mo batang Quiapo, anak kayo. Masuko pag ibalhin. Tinoo dili. Magrosaryo na tanak, mapag ni magsugol. Kadaghan ta manghuyab inig katog na inig rosaryo no. At tinoo dili. Una makatabang na siya. Kaya mga attached spirits na to manglakaw. Asa man sila manglakaw kay sino makagrosaryo? Adto mamalhin sa inyong silingan. Maluoy intan mo silingan ninyo tudluig rosaryo. Amen. Aron tanan nga niya dinhi karon magrosaryo datang tanan, wa nay mahasol sa mga espiritu tonto. Amen. Unang usa toy sign, manghuyab, musuka, muubo, mutigab. Way labot ng mangutot. Way labot ng mangutot. Nikaon na og anagon. Mao nang nakautot. So nagsuka siya, muna hinahinay gawas. Padayon na to ha. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your Holy Spirit. No, don't mention her name. No, I'm scared. Sabta ninyo? Don't mention her name. I'm scared. Don't mention her name. Grabe si Mama Mary, no? Tapakpakan si Mama Mary, be. Don't mention her name. I am scared. Nahadlo ko niya. No, don't mention her name. No,
suspiramos, gementes. Ikantahan na mo siya. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo. Kita ka dobe. Salve Regina, Misericordiae, Vita Dulcedo, Espes nostra salve. Ad te clamamus, exulis filii Eve, ad ti suspiramus. Hadlok kay yawa ni Ana. Don't mention her name. Don't mention her name. Padayon ha. Atlantis, inap lacrima rumbale, ia ergo, advocata nostra, Ius It's torturing for us. No. Don't mention her name. Satan is powerless. The mantle of love. No. Satan is powerless because of the mantle of her love. Grabe, no? Itong papakan si Mama Mary, eh. Usa sa iyang gi-highlight, kitaas mo kay ini, usang oras mi nag-exercise sa iya ha, pag Sabado. Yan siya nga, usa sa mga highlight, wapan ako makat ang uban, ingon siya nga, daghan karong nagsimba nga amua ang ilang kalag. O bingon siya, sige kalawat, way kumpisan. Hoy, pila mo katuig way kumpisan? First communion pa man to, Father. Nay lulo nang umpisan, Father. Mangumpisal ko, Father. Pilan makakatuig wa kang umpisal, lolo? Sa first communion pa man to, Father. Kapilan lagi katuig? Tagnaa, Father. Na po katuig. Sa Father, first communion pa ko nakakumpisal, Father. Yan, 90 anyos na ko karon, Father. Siya, 20 katuig. Lawig pa, Father. Kasi lawig. Dugangi pa, Father. Lawig pa. 30 katuig. Father, lawig pa. Dugayan din mong wak kakumpisa, lolo. 60 katuig. Lawig pa, Jud, Father. 80 katuig. Ingon ang pare, ingon ang lolo, pundo, Father. 80 na ko katuig, Father. Way kumpisal, Father. Ingon pos lolo, Father, malangit pa ka ako, Father. Ni bahos pong pare. Lawig pa, noy. Mapurgatorio ko ani, Father. Lawig pa, Jod. What naman dyo'y lain? No? Yung si pagtuon mo, Father. Maimpyerno ko, Father. Pondo. Kunay usa giingon dito, gadaghang sigsimba, sig kalawat, sige pog pangawat. Sig kalawat, sige pog dalikyat. Wa pa'y mga kasal sa pare. La! Tinukhangay. Sig kalawat, sige po daog. Dalikyat. Saan na dalikyat? Dali, basta. Sig kalawat, sige po daog. Kusika. Sig kalawat, og, sige po daog. Dalikyat. Nang ningon ang yawa, daghang sigig simba nga ako imong tapad tanawa giangkon ba na siyawa ay na siga kalawat
Wa kay kumpisal. Kung muo gani, pastilan. Kabantay mo, taas kayong mga lawat. Taas kayo, no? Taas ah. Magpagkumbisa lang pare. Nalay 50 ka buok. Hoy. Hala ka diya. Puna nga magpatabang ta sa itong mahal nga inahan. Kaya itong mahal nga inahan, ningon good, nakaluha ko while nag-exercise ko niya, ningon siya na pinangga kaayo ning bataa sa mahal nga inahan. Unsa man Darwin, mutawag na mo sa inyong inahan. Kaya maglisod man siya glitok ni Mary. Kana bitang possess, kana yung 100% ganay mga yawa sud sa lawas. Ang sign nga naa pang yawa, di sila kalitok ni Mary. Mingon ko, dong, tanaw na ko, I love you, Jesus. Pwede sila makalitok ni Jesus. Ngayon man, equal man sila ni Jesus. Diyos mampud siya. Una makalitok siya sa ngan ni Jesus. Pero kung mulit naapang yawa, di siya kalitok sa ngan ni Mary. Ngano man, humiliating na niya. Ngano man tao si Mary siya anghel. Unsa si Satanas? Anghel. Di ba ang anghel labaw kay sa tao? Kung ang yawa naapa sa lawas sa tao, dili siya kalitok o with great devotion. Makalitok lang siya pero bugal-bugal. Mary? Kana may hana? Pinabundak. Pero kadang with devotion jod, dili siya kalitok. Mingon ko, I love you, Jesus. Mingon pa I love you, Jesus. I love you, Mama Mary. Dapat ni. Sige, padayog prayer. Hangtod makalitok na siya. I love you, Mama Mary. Yung kasagaran pong iharas sa yawa, babay. Masa to? Kasagarang iharas sa yawa, yan naman, nanimaw siya sa babay. Nyamao si Mama Mary. Nasabtan ninyo? Kasagarang iharas sa yawa, babay. Kay ang mga exorcist nagingon, kay nanimaw siya sa babay. Di ba nampukan tatungod sa babay? Giluwas pod ang kalibutan tungod sa babay. Way lain, si Mama Mary. Ganun nakahila ko while nag-exercise ko niya, ningon siya, wa mika ilog sa iyang kalag, kay giprotektahan siya, sige siyang devotion, anang bayhana. Grabe, no? Dili lang sa giprotektahan, gitabunan pa ang iyang mga sala, anang bayhana. Grabe, no? Ito ko nakahilak ba? Kay tinuod man dyan na. Maud yun na kasagarang ibalik-balik sa demonyo. Basta ang naposes na ay devotion sa mahal na Berhen, dili sila kakuha sa imong kalag. Nga naman, pinangga ka sa Diyos o pinangga ka sa inahan sa Diyos. Atong pakpakan ang Ginoo. Nalipay ba mo rong adlawa? Muna nga, gamitan ninyo ang mga sacramentals, dako kay nagtabang. Dihay usa ka pamilya ni adto sa Akua, amaw lalaki taga-Tagbilaran, doon ang iyang trabaho, kini bitawng real estate, ahinti og mga yuta. Kaya mo, doon na siya'y power. Doon na siya'y orasyon. Yang gidescribe, nga maka-hypnotize siya. Hypnotism. Example, customer kaniya. Yung siya, kining dapita nga yuta, ako ni baligya nimo. Kay kurtahan man kaning dapita. Yung siya, wako kauyon ng yuta ana, mubalibad. Iyang orasyonan ang mao nga customer. Mukuha siya sa lana o iya ding i-shake hand ang customer. Mao ba? Di ka ganahan, ana? Ako na lang nang ibaligyag lain. Ang no mahimong yes. Unang daghan siya kwarta. Daghan, tanan. Basta iyang orasyonan.
ug natingaman siya, kasi man siya paminaw sa atong programa, na-convince siya. Og iyang gibuak ang iyang anting-anting. Ang iyang orasyon. Sa pagbuak niya, naghinuktok naman. Giretaliate siya. Nanay mo pugong niya, nadili padtuon sa atong office, og doon nanay mo santop siyang hunahuna, nga way lami ang kinabuhi, lami mapagkamatay. Natingaman siya, kadag naaman ako tanan, nga nung maghikog man ko. Kaya giharas na siya, obsession. Ito wag obsession. Negative imong hunahuna, negative ang imong kasing-kasing. Amen? Nyadto sila sa atong Bernes. Nyadto sila pag Bernes, nga bag-o ni. Nyadto sila pag Bernes sa tua, pag-adto nila, nagkurug siya sa akong atubangan. Father, tabang ako. Kay grabe ako kulba. Kano sa ara magana kulbaan? Sa pag-atubang nato. Kaya man katong occult power niya, kaya nato'y occult spirits, nga ni dubli ang kulba sa atong atubangan. Grabe, no? Yung kay baw mo, nagkurug-kurug naman siya atubangan ako. Nangumo naman sad. Ko pariha man sig ni aning bata nga batanon. Diri na pugkos likod. Akong gideliverance, grabe, nagkurug-kurug og nagkuan. Ana, ang iyang asawa na naa sa kilid. Father, perti na kong kulba, Father. Nahadlok ko, Father. Pero human na mo siya gi-exercise. Human na mo siya gi-deliverance. Father, salamat kaayo. Human ko nimo gi-exercise, Father, gi-renounce nako atubangan sa Blessed Sacrament ang akong occult power, ang akong anting-anting atubangan sa Blessed Sacrament. Father, ang akong kabugat sa ako lawas, perti na karong gaana. Ang akong hunahuna nga gubot kaayo, perti ng linawa. Father, wala na imong sulsul sa kong hunahuna, perti na diyong gaana. Ako sige ingnan, Brad, ikaw may amahan, doon na kay natural authority over your property and over your family. Deliverance your house. Unang kita, doon na tayo prayer of the church. Una itong gamiton. Amen? Abi ninyo kung ninyo ng gamiton, maligon inyong pagtuo, maanwent na ta, purely, absolutely, sa Espiritu Santo. Yan, daghan kaayong mga sakit, mamaayo. Ido na may sakit nga dili natural. Sama itong mabay, yamian, karong buwan nagap, ato may aging buwan, December 15, basaan ang napita. Neto sila. Kay baw mo, gi-curse siya, hidagan siya, iskiman siya gidaganan. Kay baw mo, itom kayo ang tabnan niyang panit. Taga-tubigon ba to? Tapos berdidison, taga-tungos kadaghan mga adto nako, makalimot nako. Kay so sang adlaw doon ay po, 15 akong exercise. Kay baw mo sa initabo niya, gikan tibok niyang panit, perting laguma. Perting ituma. Unya mag-ana siya, oh. Mag-ana. Di siya katulid sa iyang kamot. Kay murag psoriasis. Mag-ana lang siya, kay di na siya katulid. Unya mag-ana siya. Unya, gipasan siya, giba siya sa iyang uyab. Kay maglisod siya lakaw. Pero kay ba mo paghuman sa pagdawat sa sacrament of healing, kumpisal, hilog, ipakalawat man ako kay delikado naman eh. Basig cancer ni sa panit. Unya perti naman jud niyang kuana kung basig ni maugmaan ba. Hilugo na lang ko ni. Paghuman sa dawat niya sa sacrament of healing, pakalawat nako. The sacrament of healing, confession, anointing, ang Eucharist is source of healing. Unsa ang Eucharist? Unsa ang Eucharist? Unang sa tanang mga masakiton karon nga niya dinhi karon, simba mo kanunay, kumpisal mo, receive the body of Christ, receive the anointing of the sick,
Basta ka ng inyong sakit, oppression na, gradually ayuhon mo sa Ginoo. Kaya ba mo, ang maong babae, sa ngantong bayhan na, asa? Judian. Taga din to? Taga Tubigon. Kaya ba mo, nakadawat siya sa sacrament of healing? Nakadawat siya sa sacramentals? Exorcism, sacramentals na? Among giaplasan sa holy and exorcise oil, di man siya kasulti, o di po siya ka lihok ang iyang baba di kasulti. Kay tungod sa panit nga ng gahi. Kay ba mo, paghumag deliverance, paghumag dawat sa sacrament, tabian kaayo. Og nilight ang iyang panit. Ibalik siya, karong si manaha, pertinang hinlua ang iyang panit. Wa na siya magtakuko, iyan ang gibiyaan iyang uyab. Naguna na dito sa deliverance room. Asa imong uyab? Tua dito, Father. Wa na kaniya alsaha. Wala na, Father. Makalakaw na ko. Makalingi na ko. Tabian kaayo. Makasulti na ko. Ya, Father, salamat kay gibarang ko. Ganuman, ni gwapa siya samot. Ang iyang panit, grabe ka. Kung ano dyan, ni shine siya. Ikaw, may radyo gibarang ka. Magpasalamat ka sa mga mambabarang. Kaya nga naman, maaan na siya foreigner. Naman kuno tindahan, winaalagi foreigner na ninda. Siya, ako ni, si Judian. No? Siya suroy. No? Ni dubli iyang kagwapa. Ano man, nidawat siya ni Kristo. Ni dubli ang iyang pagkahimsog. Ni dubli ang iyang pagkaayo. Ano man, nidawat siya ni Kristo. Amen. Ayaw na magduol sa Espiritu Santo sugod karong kabiuna. Dili na mo maduol. I-surrender na ninyo yung habak. I-surrender na ninyo inyong orasyon. I-surrender na ninyo ang false gift. I-surrender na ninyo inyong false vision. I-surrender na ninyo ang occultism. I-surrender na ninyo ang inyong tanang dili, mga superstitious belief, patotoo. O kung inyong isurrender, daghan kaayong kaayuhan. Kay nakablock na sa mga panalangin sa Ginoo. Ang among maintenance dito sa kumbento akong ingnan, Brad, naunsa man kining akong gripo. Tanawa, Brad, akong i-full ang on. Lagi, full na ang on. Pero dito spikas nga sa Casillas, akong i-on, kusog lagi nga agas, the same raman ang source. Ako gignang panday, nga ano man maligo ko, di ko kaligo kay to. Bisag kusog to, raman. Sa Father, atong tanawon ang imong gripo. Pag tanaw na sa gripo, daghan kaayong hugaw. Daghan kaayong contamination ng akong gripo. Sa mga Father, ato ning hinluan. Ginluan sa mong panday mga kaigsunan ang akong gripo. Pag humaghinlo, wala na yung mga hugaw. Wapan ako gion ni agas na. Kene, na makaligo na ko. Nga nung tura sa panalangin inyong nadawat, tungod kay hugaw ang gripo sa atong kinabuhi, tungod sa mga anting-anting, tungod sa mga superstitious belief, tuo-tuo, maunay nakahugaw sa inyong gripo sa kinabuhi. Manang tura sa grasya o panalangin ang inyong nadawat katawhan sa Ginoo. Gusto ba mong magpabilin sa to? Di mo kaligo. Manang buntag pa ang inyong dagway alimot. Ang inyong mga baba sigig bagot-bot. Nga naman, wa mo kaligo sa tubig sa mga panalangin sa Ginoo. Manang bisag Pasko karon, bisag New Year karon, inyong dagway Bernie Santo. Tanawa inyong tapad, Bernie Santo, New Year.
Bernie Santo New Year. Tungod na kay to ang iyang nadawat. Kay bawo mo, human sa pag-aga sa gripo sa akong kwarto mga kaigsunan. Paggawas na ko sa akong CR, nindot na kay kong hinapay. Presko kaayo, gaan kayo ang akong lawas. Full charge sa iyang tubig sa panangin. Ano man nalakaligo si Father Darwin. Unsay may tabo sa mga way ligo? Baho. Unsay may tabo sa mga way ligo? Simhuta imong tapad. Kung baho na, wa na iligo. Wa na kaligo sa tubig sa gripo sa grasya sa Ginoo. Apan kun atong hinluan ang mga nakatraps o nahugaw sa gripo sa to pagtuo sa atong kinabuhi. Timan ini prisko ka kanunay. Amen? Andam na mo full charge sa grasya sa Ginoo. Andam na mo hinluan ang gripo sa inyong kinabuhi. Pao na maningog ng uban. Yatiman ini ang tubig sa grasya sa Ginoo may maghatag kanimog kahupayan. Ang tubig nga nagdagaya sa gripo sa kinabuhi sa matag-usa nato atong matilawan. Dili lang ikaw prisko. Apil na imong tatay prisko. Apil na imong nanay prisko. Ang imong anak prisko. Amen? Ya pinaagi din na we can enjoy the spiritual blessing, spiritual graces, spiritual protection, spiritual consolation sa tagsa-tagsa nato kapamilya. Ready na mo? Ang giingon ni Kristo ni Nathaniel, Nathaniel, if you follow me, you can see greater than this. If you follow me, if you listen my words and follow my words, you will see greater blessing, greater graces sa tagsa-tagsa nato kapamilya. Amen? Kung na-amaze mo sa preternatural power, preternatural healing gikas mga albularyo, sa mga okultista, na-amaze mo. Labaw na ma-amaze mo sa supernatural grace nga giandam sa Ginoo kaninyo. Kaya nga naman, dili ordinary joy ang giandam sa Ginoo kanimo. Dili pod extraordinary joy, kundi supernatural joy. Nalipay mo wa? Ug ang supernatural joy madawat nato sa sakramento sa simbahan. Magpanon ta sa kumpisal kana supernatural joy. Amen? So karon ato i-bless inyo mga mag open forum sa tabi sa 15 minutes. Nay pangutan. Oh, nay libro. Nay kuan. Ko ihatag ninyo ang makatubag. Ang makatubag gaan ako og Biblia. Ang olive oil, ang oil na to, olive oil ha. Dili coconut oil. Yan naman, mo butang sa ritual sa simbahan. O niyan yung mga santo ninyo, base green, yellow, pink na, pula ra. Hoy, base yung santo ninyo, nagdaan, nagkwarta. Santo ninyo de swerte. Ang atong, santo ninyo, kanang santo ninyo di sugbo. So karon, nay samtang nag-question and answer ta, mulibot ato mga deliverance ministers pagkuha sa inyong gianwen sa espiritu tunto ninyo, inyong habak. Hoy, tuminaw mo. Inyong habak, lana, na may mga nagkuan ron, nagbakos og mga grapa. I-surrender na ninyo. Kay maunay dito sa Masbate ang nagbutang og habak nya pertindaghana Mother Butler. Nabay Mother Butler dire ningon intong pari na aka ana sigag simba.
Ganuman, mas nituo pa siya sa iyang habak kaysa sakramento sa Eucharistia. Asay powerful ang Eucharistia, habak ninyo. Karon ang pangutana na ay Biblia nga premyo. Ika ni Architect Sok, palitan mo niya 1,000 ka Biblia. Oh. Pila na kasako ng 1,000? Na 20 solo na kasako. Niabot na ang sako wa pa ang Biblia. Na. Itaw, nag-order na mi og 1,000 ka Biblia para ipag-apod-apod sa katawhan sa Ginoo. Naminaw lagi mo kanina. Unsa may makakontaminate sa atong pagtuo, makahugaw sa atong pagtuo, dali dagan. Unsa? Duol. Ha? Duol. Unsa man? Ha? Sala, pwede. Okay, naa si Ate Luz, yan itagbo na mo dito sa airport. May unang nakadawat sa pulong sa kinabuhi. Unsa pa man jud? Gawa sa sala, ordinary attack of the evil spirit. O patuo-tuo, nakatubag. Unsa po nimo? Occultism, gae. Okay. Na mga nakatubag ang mga okultista o patuo-tuo. Patuo ko no. Unsa may lain? Dali, dool. Na, dool dayon, dool. Dali, dool. Ang una makadool. Okay, dara. Kay kamong duha ni dool, tagsamog Biblia. Wala pa'y usa may imo po dong. Ang mga espiritu tunto. Dali, ihatag na. Nakaron. Kanus aman mo na anwent sa Espiritu Santo. Kabunya! Dool jud! Asa man? Sa? Nabunyagan na lagi mo? Na, kuha na. Ang una makadool, makadawat, o Biblia. Oy, ayaw mo pag-away. Oh. Oh, na. May na kay Biblia inyong giilugan. Nahorot na. O sanay? Naman na kay Bible lagi. O sanay? Hinatag diha. Ano na kay Bible na eh. Na po kay Catechism of the Catholic Church. Ko, napabunyag na ako sa Abril 25, 1945. Wow, pakpaka. Sa ingani mo, Nay? Sa ingani mo? Ansil Maagtong, Nagadiin man ka. dira sa Pili. Pila edad? Kanang 78, unya sa 79 ko karon nga Abril o 78. Di mailhan. Pura pag 77. Onya, taga dinhi jud kanay. mo kuan kay wa naman akong bana mo mobalhin ko dito. Byuda na ka. Mobalhin ko dito sa akong magulang kay wala man ko anak, wala man mga anak. Ayaw kagol kay ako kang pangitaan. Ha? Si Jesus. Nakaron, unsa may imong kantahon? Oo, di man din amateur. Si ato papaka si nanay. Hinay. Kanus aman namatay si tatay nay. Kanus namatay? Si tatay? Kanus aman namatay si tatay? Ano tuiga condolence nay. Last year. Ha? 23 last year. May 8. God bless nay. Namatay din si tatay. Nabay mga byuda dire? Hands up, hands up. Na? Byuda? Oh, atong pangitaan. Ay mo panguli ron kay pangitaan mo. Apo day. So, mag-bless tag mga sacramentals karon ha nya mag-anointing of senses ko. Ay lang mo duol sa area. Ana na mo sa inyong nahimutangan. After sa blessing, ang tubig, holy and exercise, water. Unsa ang tubig? Tanang pari makabless ha sa sacramentals. Tanang pari. Bisag daily exercise. Tungod kay ang pari gitawag siyag sacerdos. Unsay tawag sa pari?
Unsay meaning sacerdos? Giver of sacred things. Unsay meaning pare? Sacerdos? Giver of sacred things. Muna ang pare ray makahatag ninyo og sacred things. Atong pakpakan atong mga kaparian nga niya dinhi karon. Si Father Ruel, si Father Kini, si Father June. So, dili namin manuroy sa inyo pag-sprinkle sa tubig. Ang makabless ana ang ritual sa simbahan. Amen? So, ilan mo panindog ha? Way labot ng oil nga dili olive. Ang nasa ritual, the juice of olive. So, nahaw na to pag-bless ang inyong salt. Atong hiluman ha? In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. The Lord be with you. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. You creature of salt, I purge you of evil by the living God, by the true God, and by the holy God, by the God who ordered you through Eliseus, the prophet, to be cast into water to cure its unfruitfulness. Be thou purified salt for the health of believers, giving soundness of body and soul to all who use you. In whatever place you are sprinkled, be pantasam and wickedness, and Satan's cunning be banished. And let every unclean spirit be repulsed by him who shall come to judge the living and the dead and the world by fire. Almighty blessing God, humbly we implore your boundless mercy, that you would deign your goodness to bless and sanctify this creature of salt, which you have given for the use of mankind. May all that use it find in it a remedy for soul and body, and let everything with it touches or sprinkles be freed from uncleanness, and a salt from evil spirit, through Jesus Christ our Lord. Tanan ninyong salt, holy and exercise salt. Unsa inyong salt? Ang unang nigamit ana si Propeta Eliseo. Basahan ninyo ang 2 Kings chapter 2 verse 19. Ang igamit niya, yang gibless, holy salt. Pero ang inyong nadawat karon, more than holy salt. Holy and exercise salt because of Christ. Nalipay mo wala? Atong pakpakan ng Ginoo. Na-break ang poison because of the holy salt during the time of Prophet Eliseo. Asa mabasa? Hoy, kalimot na mo. 2 Kings chapter 2 verse balik ako no. Labog swertres, paspas kay mo musuwat. Ato'y bless ang iyong tubig. The blessing of water. You creature water, I purge you of evil in the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, His Son and Lord, in the power of the Holy Spirit, that you may be water fit to brace us against the envious foe. May you be empowered to drive him forth and exalt him together with his fallen angels by the power of the selfsame Jesus Christ, O Lord, who shall come to judge the living and the dead and the world by fire. O God, offer man's salvation, those dispense wondrous mysteries, with efficacious sign of water, hearken to our prayer, pouring forth your benediction upon this element, which I consecrate with manifold purifications. Let this creature serve you in expelling demons and curing diseases. Whatsoever it sprinkles the homes of the faithful, be it cleansed and delivered from harm. Let us whom enjoy a spirit of goodness and an air of tranquility, freed from painful and needy snare, by the sprinkling of this water, may everything opposed to the safety and repose of them that dwell therein be banished, so that they may possess the well-being the sick, in calling upon your holy name, and be protected from all peril through Jesus Christ our Lord.
May the salt and water be mixed together in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Sagulin yung salt and yung tubig. Gamay nga salt. Let us pray. Author of invincible strength and King of conquerable in power, ever the glorious triumphant one, who restrained the force of the adversary, who overcome the fierceness of the neighboring enemy, who valiantly put down hostile influences. Prostrate and fearsome we beseech you, Lord. Consider kindly this creature of salt and water. May it honor and sanctify it with the Jewish witness. Wherever it is sprinkled in your name, may devilish infections cease, venomous terror be driven afar. But let the presence of the Holy Spirit be ever with us, and implore your mercy to Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Ang inyong tubig, holy and exercise water. Mautdan mo, pa-bless mo sa itong mga pari. Kaya nung mahimo siyang holy and exercise water because of the prayer of the church. Not because of me, but because it is the intention of the church. Amen? Katong nganlag Abner, katong batanon nagikas Cagayan, katong ako ipadungog ninyo, I don't mention her name. Angan sa ni Mama Mary ayo i-mention. Ibugal-bugalan man ko. Sampita na Darwin ang imong inahan, Darwin sampita na. Kay ingon ra ba jud ka sa imong mga wali Darwin nga mahadlok mini. Nang imong inahan, kanang imong inahan ngana ya. Salve Regina, Mate Mesir, nagkanta-kanta ba dito? Pero yaga-yaga iyang pagka-pronounce o pagkakanta. Kaya ba mo diin siya na torture? Sa holy and exercise water. Pag sprinkle nako sa holy and exercise water, nisinggit siya. Na nga paso na mi. Darwin, ayaw na miliguan ng tubig. Nganong init mo ng tubigan na. Because the water is holy and exercise. Kung ang mga pari good makatikais about sacramentals, they will bless regularly. Doon ay schedule ang parokya. Once a week, mag-bless og sacramentals. Ngano man, ang mga yawa nga nasa palibot maturture using the sacramentals of the church. Amen? Sprinkle ninyo ang holy and exercise water. Ang salt ibutang sa four corners sa inyong kwarto. Sa inyong balay. Aron na mga poison, na mga curses, maprotektahan ta. Physical and spiritual protection. O niyang sacramentals mo, lead na to. Kaya pugong man na to mga yawa, nga di ta mo dulog sacrament. Ang sacramentals mo, tabang na to, nga mahigugma ta sa sacrament. Amen? The blessing of oil. Our help is in the name of the Lord. God's creature oil. Ayun ninyo, ablihin yung oil. I cast out the demon from you by God the Father Almighty, who made heaven and earth and sea and all that they contain. Let the adversary's power, the devil's legions, and all Satan's attacks and accusations be dispelled and driven afar from this creature oil. Let it bring health in body and mind to all who use it. In the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, His Son, the Lord, in the power of the Holy Spirit, the Advocate, as well as in the love of the same Jesus Christ, our Lord, who is coming to judge both the living and the dead and the world by fire. Lord God Almighty, before whom the hosts of angels stand in awe, and also the servers we acknowledgement please you to regard from to bless and hallow this creature oil, which by your power has been pressed from the juice of olives. You have ordained it to unthing the sick, so that when the made well, they may give thanks to you, the living and true God. Grant, we pray, that those who use this oil, which we're blessing in your name, may be delivered from all suffering, all infirmity, all wiles of the enemy. Let it be a means of averting any kind of adversity from man, made in your image and redeemed by precious blood of your Son, so that he may never again suffer the sting of ancient serpent through Christ the Lord. Ang inyong oil, holy and exercise oil.
Karon mag-anointing of senses ta after sa blessing of sacramental. I-cross na sa inyong mga senses. Ang inyong mga anak, i-consecrate sila using the holy and exercise oil. Hinay-hinay ta mausab. Pero mo pagdali sa kausaban. Kaya mga sacramentals mo lead na to sa sacraments. Daghan kaayong mga testimonya, dili lang sila giayo, gibag-o pa sila using the sacramentals. Ngano man ang mga yawa nga na-touch na to, pinaagi sa mga sacramentals, hinay-hinay sila matorture. Amen? The blessing, general blessing ang sunod. The blessing, kung na mo'y chok, atong i-bless, atong Epiphany chok, kiba mo saan pag gamit sa Epiphany chok? Oh, wa? Epiphany ra bagahapon. Ang inyong ilakra sa inyo, mo ni pultahan ninyo. Pwede mo magpa-bless sa pari, pwede gamito niya ang general blessing. Ang Epiphany chok mo ng holy and exercise chok. Kinirapod nga ritual gamiton, general blessing. Ang holy and exercise chok mo na isuwat ninyo, numero inyo sa 2024. 20, suwat ninyo 20 plus si Kaspar 3 kings plus Melchor M plus isa tong usa Baltasar B ito Kaspar ganong naay plus blessing bless my house ganong C plus Melchor M ray butang di Melchor M plus Baltasar plus 24. Ang una, 20. Ang tumoy, 24. Nga naman, 2024 na takaron. Unsay meaning anang CMB. Latin na siya. Ako na lang gi-acronym ni Kaspar, Melchor, Baltasar. Para di mo kalimot. Kinsa to? Kaspar, Melchor, Baltasar. Butangan lagti. Ang tunga. Ang meaning ana, Latin man na siya. Christum, ang C, Christum. Ang M, Mansionem. Imong balay. Ang B is Benedicat. Bless. May Christ bless this house. Nasabtan, using the Epiphany chalk. Mauna, white chalk no? Lagi. Pamalit lang mo dito sa inyo. Kung niya pa-bless mo, sali lang kay akong ihatag ni Father ang blessing sa general blessing para mapil ang chalk. Okay? Karong simbahan magpa-bless. Dili na patuto ha. Tradisyon na sa simbahan. I-search niyo Epiphany chalk. Kamaghaman ko ni parian eh. No. Wa pa ko mapari diha na. Kana mo'y itudlo. Hoy, ready na mo. Kaya ganuman, sunod na po tuig, magpa-bless na po mo. Ganuman, Epiphany blessing na. Ang tatay, maoy, mangunay. Ya, byuda naman mi Father. Ay di ikaw, maoy mangunay. Okay? Usay meaning sa si Christum Mansionem Benedicat. May Christ bless this house. Amen? So, general blessing. Ako na hatag ni Father. Friend mo mi sa Facebook. Alo ni picturean. Ako isend ni mo, Father. General blessing ni, parang di madugay si Father. Ang ato lang kuhaan kitong tubig specific. Ang oil specific. Ang salt specific. Ang inyong incense, ato ng i-general. Katong cross ninyo, ato i-general blessing. Para magamit ni Father, cross, middle, candles, rosaries, rosary guide, novena, handbook, scapulars, Bible. Kitawag na blessing for all religious items. Heavenly Father, through your Son, Jesus Christ our Lord, in obedience to Him who embraced the ministry He has entrusted to His bride, the church, grant now in your mercy we pray a very special and powerful blessing on all the religious items that we will hence use the ministry of healing, spiritual liberation and exorcism. Dahil na through the blessing you bestow, may it be a very potent and terrible weapon against the attacks of the evil one and his legions.
May these sacramentals mightily restrain the devil and his demons and all unclean spirits, rendering them powerless, unable to harm the afflicted your priests and people and to whomever. These are used in the exercise of the ministry. Wherever it is kept, the unclean and diabolic spirits flee in fear, never daring to harm nor even approach. In the exercise of the ministry of healing, spiritual liberation, and exorcism, may Jesus Christ be glorified forever. This we humbly ask in the name of Jesus Christ our Lord. Amen. Tanan ninyong sacramental, unsay katuyuan ng mga sacramentals, not to glorify the sacred thing, but to glorify the Father, the Son, and the Holy Spirit. So dili siya magical. Kaya ang magic, to glorify the magician, to glorify the theme of the magician, the theme of the albularyo. Pero kay baw mo, ganong, muduol mo na ko ron, Father, ihiling ko, akong tubag, go to your priest. Hoy, paminaw mo. Asa mo muduol? Na, Father Ruel. Ni Father John. Dili ni Father Darwin. Ganong muduol mong Father Darwin? Fanatiko mo. Ganong fanatiko na ta? Nagtuo mo nga ako ray makahatag sa sakramento. Ang good news nako ninyo karon, tanang pari makahatag sa inyo sa sakramento og sacramentals. Kunang naatay pari dinhi sa bayugan. Ngano man protektahan mo sa Ginoo pinaagi sa atong mga kaparian. We are in persona Christi. Duol mo sa pari kay nisalig ang Ginoo sa atong mga kaparian. Amen? Asa mo dool? Dili ni Father Darwin. Nasabtan! Nasabtan! Sa 8 ka oras na mong biyahe, paria ka anong di man ka magpadool. Kaya naman, kung mafanatiko na ta, dili ganahan ang Ginoo. Tanawan ni mga grupo karon ano'y hakaw, ilang gi-create o ilang manipulate ang mga tao pinaagi sa pagkapanatiko nila. O sa hinungdan, mausab na nga ni Father Darwin, mahimo na si Father Darwin nga Senior Aguila. Ang magpayunik sa ta kay naa na may Senior Aguila, Senior Uwak. Mahimo na si Father Darwin og Divine Master. Mo sa si Father Darwin? Divine Master. Kuyaw ka na pariya inagikala. Unwanted na pariya. Kitang tanan unwanted. Ngano? Gibunyagan tang tanan. Talipay mo Dili exclusivistic ang Ginoo, kundili inclusive ang Ginoo. Mo nang gitawag tag Catholic. Anong gitawag tag Catholic? Kay ang gasa sa Ginoo para sa tanan. Nganong naaraman na sa Divine Master? Nganong naaraman na sa Senior Aguila? Nganong ramang naana sa appointed Son of God? Nga siya ay makahulong sa linog. Oy. Unang mo create tag fanat. Unang paundangon nako. Gusto ang Ginoo dili ta fanatic, ang atong pagtuo authentic. Salig ta sa Ginoo diha sa tanan natong kaparian. Nisalig si Kristo ni Pedro, I hope nisalig unta mo sa atong tulo kaparian dinhi sa bayugan. Inyong pagsalig nga gipakita ninyo sa pari, unay pagsalig nato nga gipakita ngadto sa atong Ginoong Hesukristo nga bugtong manluluwas, bugtong Ginoo natong tanan. Amen. So karon katapusan, mag-anointing of senses ta ha. Nya lingkod lang mo.
Gamitan, kung wa mo'y oil, naman mo'y tubig. Gamitan ninyo, unsay available ninyo, ang tubig or oil. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ito ko inyong ulo. You do, I implore, O Holy Lord, Father Almighty, Eternal God, help your servants who wander in uncertainty and doubt to the night of this world, that they may show the way of truth and the knowledge of you. Open unto them the eyes of their heart, the better to acknowledge you alone as the one God, the Father in the Son in the Father, together with the Holy Spirit, and may they deserve to enjoy the fruit of the Holy Spirit, now and forever, through Christ our Lord. I sign you in the forehead that you may accept the cross of the Lord. Kurusin yung agtang with great devotion. I sign you on the ears that you may hearken the divine precepts. Ang ato mga dunggan, kurusan nato. I sign you in the eyes that you may see the grandeur of God. Ang ato mga mata. Atong i-consecrate ngadto sa Ginoo using the sacramentals. I sign you on the nostrils that you may perceive the sweet fragrance of Christ. Ang atong ilong, atong kurusan. I sign you in the mouth that you may utter the words of life. Ang atong bakba. Nga mo gawas ni na pulong sa kinabuhi, dili pulong sa kamatayon. I sign you the chest that you may believe in God. Ang ato dughan. Aron mo ligon ang ato pagtuo, dili ang atong tuo to. I sign you the shoulders that you may take upon the yoke of His service. Ang atong abaga. Aron kada adlaw andam ta moalagad sa yugo sa misyon. Nga isangon sa Ginoo kanato. I sign you the hands that you may work to glorify His holy name. Ang atong mga kamot. I sign you the feet that you may walk in His ways. Ang atong mga tiin. I sign you in your whole being in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, that you may have life everlasting and you may live forever and ever. Receive the salt of wisdom. May it be unto you a sign of reconciliation unto life everlasting. Amen. Kaon mo gamay nga salt. Gamay lang, ituslog lang inyong kamot. Ayaw ninyo hutdan ng 1 kilo. Tuslok lang. Kaon gamay. And I seal all of you to the precious blood of our Lord Jesus Christ. I consecrate you to the Sacred Heart of Jesus and Immaculate Heart of Mary. Amen. The Lord be with you. May Almighty God bless you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Nalipay ba mo karong gabi una? God is good. God is good. All the time! Atong pakpakan ng Ginoo, ipataas ninyo yung mga kamot. Sign nga atong gihimaya ang Ginoo. Amen! Nalipay ba mo ron? Ang inyo mga nagway bagong tuig na Diyod. Dili na Berni Santo. Samot ng muduol mo sa sakramento, ang inyong kalipay makompleto. Nanuol na ba mo sakramento? Kuwang-kuwang pa ng inyong kalipay. Ordinary joy. The supernatural joy ang giandam sa Ginoo kaninyo. Akong ihatag mo ni Father Ruel? Okay na?
Kisa to tong MC? Asa tong MC na to? Ako may balik sa tong MC. Okay na? Okay. So, mamauli na to nung na. Ha? Mo to no? Final blessing ganina. Ha? Mo na to? Ang Ginoo manalangin kayo, amahan na. Mo to ganina. Wa man mo maminaw ganina. Ay. Di ba? The Lord be with you. Nanguros mo ganina, no? Hindi, mag-picture lang ta. Lingkod na mo kayo, mag-picture ta. So, dagang salamat. Salamat sa inyong pagtampo. Salamat sa inyan. Salamat mga parangyan. Thank you. Salamat. Salamat sa mga viewers na mo. Thank you. God bless. So blessed. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Thank you so much. Ako itong ulo. Kakatungin mo lang. Karate oh. Karate. Sa mga mo sa mga Bye-bye. Bye-bye. Dagat tayo. God bless us all.